Sad nimo nga masayod sa kahintang simong panglawas. May kahadlo ka ba o kabala ka tungod kay aduna kay balatian sa imong panglawas? Naglibog ka ba tungod sa kadaghang doktor o klinika nga imong gituolan apan way alibyo o kaayuhan ang imong sakit? Paminawa ang Skyscrapers Health Program. Matag buntag gikan alas 8 hangtod alas 12 sa udto. Kauban ang usa ka lisensyado og wellness consultant, Health Coach Eddie Mahilo. Coach Eddie, 10-in-1 healthy coffee. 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 Bayaan mo ay lalami. Kaya mag-Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee. Para araw-araw ikaw ay healthy. Green tea, carnitine, stevia, mangosteen. Green coffee, green barley, robusta, collagen. Silyong has at non-dairy cream. Yan ang sampung sekreto ni Coach Eddie. Coach Eddie, walang dinagdag na asukal, walang caffeine, kaya masaya ang lahat. Ano pang hinihintay, mag-healthy coffee ka na dyan. Para humaba ang buhay, mag-Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee. Para sumigla ang katawan at tumalas ang isipan. Maayong buntag kanatong tanan, mga higalag, mga tigpaminawan sa tibuok, Kabisayan ug Mindanao. Sa Macau, sa Pakini, ang inyong certified wellness consultant, Coach Eddie Mahilo, nga makig-uban kaninyo sulod sa upat ka oras pinagi sa Sunshine Radio Cebu City 65 sa dial sa inyong mga radio. Maayong buntag usab sa tanan natong mga tigpaminawan sa Bohol, Negros, Sikihor, diha sa Ormoc, sa Leyte, Giwan Samar, Tacloban, Sambuanga del Norte, Sambuanga del Sur, o ingon man sa Camotes Island, diha sa kinini ang asa pa malapit, Dinagat Island, Surigao City. Marajaw jao na buntag sa inyong tanan. Huwag sa itong mga tigpaminawan diha sa Dapa, Siargao Island, maing buntag ninyo. Marajaw jao na buntag sa inyong tanan. Sa itong mga tigpaminawan, yes, Negros Occidental, doon ay mga nagpaminaw ka na to sa Sagay, Escalante, nga makadungog ni ning atong programa. Salamat kayo sa inyohang way hunong o way puas nga pagsunod ni ning atong tulumanon. Unya, pasingot o maayo. Maayo na. Physical exercise is one of the best natural therapeutic effect sa ato ang physical condition nga kada buntag kung ato na siyang buhaton mo nindot ang atong paminaw sa atong huna-huna, mo nindot ang paminaw sa ato ang kaunuran. Unya, napamatud-an mga higala sa mga eksperto nga ang pagsayaw, ang sakit dili mo daghan. Mao gina ilahang obserbasyon nga sa panahon nga
mo exercise ka or mo sayaw ka, ang sakit mo kuan siya, mura siya og mudormant, dili siya mo dako, dili siya mo daghan. So maayo gyud tinuod bitaw na kanang makasayaw ka, maka pahiyong gugaw nya ganahan kay ka nya murag mabalik ang imuhang kagahapon baka hinayaw kay ka. Nga i-enjoy lang ninyo kada buntag ang atong programa, ha. Ayo lang ninyo i-personal, ako lang i-pahinumdom sa mga tigpaminawan nga ayo lang ninyo i-personal ang akong programa. Nga buti pasabot niya na ba nga usahay sa puton mo kay maigo ang inyong hanggarbo nga napuyuban mo manaway. Ayaw lang po mo palabi sa pagsaway kay kini ato mga kaayuhan mo ni atong hisgutan. So kung panalitan doon ay mga butang na dili ni mo madawat, ayaw lang kayo i-personal. Take it easy, no? Nya, ayaw lang po kayo na siya o himuang technical ang uban akong mga sinultihan kay usay akong ipaagi o pasiaw kay di biya lalimning magsigita o yaw-yaw niya walay mga gitawag na itong punchline kanabang makapapukaw ka na to niya bati man kay paminaw ng istorya ng boring ra kaayo niya. Ang importante nga kita naagyod kanunay sa emosyon nga gaan ang atong gibati niya malipayon ta dako biya kay nagkontribusyon sa kaayuhan sa atong panglawas. Kinibang gaan ang ato ang pagbati. Ang usa sa mga hinungdan nga nung ang sakit na to musamot og grabe tungod sa kahadlok, kabalaka, kanabang kahasol nga naasay mo, ha. Pero kung naa kay kalinaw kanunay sa pangunahuna, gaan ang imong ibati. Labi na og makainom pagyud ta og kaning ato ang healthy and beauty coffee. Naman ko'y giandam na diri kay pag niyang taod-taod mag-chat-chat, ha. Ato sa paminaw ng atong pahinomdo mga higala sa Flux Probiotic Soap, Skyscrapers Beauty Soap, o gingon man sa ato ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Ate, ano kami? Ate, ko mag-isang daga, ha? Kuna buyag, ha? Mabuyagan ta? Baby face ka mag-iapong tanaw, bisan pa mo sa imapang idaron? Tungod kinis sa akong sikreto. Ang Flux Probiotics Health Soap, aduna kini natural ni sangka for all types of skin. Mapatay sa kagaw, hinunggan sa baho, sa lawas, o infection sa panit. Aduna kini lactobacillus, CMD, o citronella herb extract, aron pabili flawless, hinsog, batang tanaw, and kutis. Sama na ko! Flux Probiotic Health Soap, ang tubag sa inyong mga pangutana, aron pabiling flawless, hinsog, o batang tanaw, and kutis. Feeling germ-free pa. Tungod kay aduna kini botanical extract in a probiotic formula. Ang Flux Probiotic Soap, mapalit sa La Nueva Pharmacy, Purchasers Pharmacy, Diddings Pharmacy, July Pharmacy, o sa Tanang Butika. Besh! Kumusta na? Besh, ikaw ni! 1 month na ganit ang wak nagkita, ni guwapa o ni blooming naman ka! Wasi mong sekreto! Na kay love life, no? Zero love life pa, Besh, oy! Pero akong sekreto, akong nadiskubrihan ang Skyscrapers Herb Garden Premium 8-in-1 Beauty Soap! Skyscrapers Beauty Soap? Pari-pariha naman na tanang beauty soap! Lahi ang Skyscrapers, Besh! Kay ginamakini sa 8 ka mga natural plant essences! Doon na pa kini vitamin A, C, E, o trace mineral! Ang imong panit, healthy, radiant, and glowing. Oh, mo ba? Sige-sige akong suwayan ang Skyscrapers Herb Garden Premium 8-in-1 Beauty Soap. Aron duhan at ang gwapa. Ang Skyscraper Beauty Soap mapalit sa mga suking tindahan ug mga nag-unang mga butika. Uy, Saira, ikaw kini? Kadali ko di mo nakalimot na ako doon, ha. Doha pa lang ganit kabuan mo at magkita. O din ka magkailan ako. Ang misliman ng imong lawas ug nihamis ang imong kutis. Unsa may imong sikreto? Dili ni sikreto. Kanunay lang ko mo inom sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee, dunay daghang sangkap nga makahatag og kaayuhan sa tun lawas. Unsa pa nang lit? Sama sa green coffee, Nandere Creamer, L-carnitine nga makapahili sa tambok sa tun lawas. Unya, mag-convert nito sa energy. May stevia, maingon man sa mangosteen nga makatapang sa kaayuhan sa itong panglawas. Green tea, o maingon man usab green barley. May sangkap
usab na robusta coffee, may collagen, ingon man, psyllium husk fiber. Ang Coach Editing in One Healthy Coffee, lahi sa ubang mga kape. Busa, kung gusto kang lagsik kanunay, ug malindot ay imong lawas, muhamis pag yung dagimong panit, inyo matag-adlaw sa Coach Editing in One Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdilay ka sa Coach Editing in One Healthy Coffee. Kasama na ako, mukita ka pa, muhimsog pa kanunay imong panlawas, o mahilang sexy! Okay, kung gusto mo mag-dealer sa atong Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee, mamahimo ka mo nga mabisita sa atong mga center sa Tibuok, Kabisayan ug Mindanao, na atatupad sa Chokes to Go sa Aliwanay, no, Balamban, Cebu. Open ta from Monday until Saturday. Alas 10 Balamban, mag-open ta alas 9 hangtod alas 6. Sa Tagbilaran, open po ta Monday to Saturday, alas 9 hangtod alas 6. Sa Buntag, no? Ang atong center dihas Tagbilaran na anahimutang sa Bildirol Street, Kugon, Tagbilaran City, at bang sa BPI o Metro Bank. Unya, mabisitahan usab ninyo ang atong center diha sa Dumaguete City, Angels Balloons, Hokkaido Building, Cervantes Street, Dumaguete City. Naadiha may mutang ang atong center. Nya tupad na siya sa Hokkaido Motor Parts. Gikan Lunes hangtod Sabado po na diha. Alas 9 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi, pwede ka mong makabisita. No, gipanagiya ka na ni Ma'am Cecilia Coro, ang atong wellness partner, no, diha sa Dumaguete City. Lain na sab kining hugna sa atong panag-uban. So kutob sa mga naminaw ug naabot nini akong tulumanon matag buntag, manghinaot ko nga naa ka mo sa maayong kahimtang dinhi sa atong programa. Walay hunong gikan Lunes hangtod Biyernes alas 8 hangtod alas 12 sa utong tutok, unya dire sa Cebu, hayahay kaayo ang mga naminaw nato kay straight ang ilahang pagpaminaw hangtod alas 12 sa utong tutok. Di mas maayo para daghantag matabangan maura may ato ang kanini ang purpose nga makatabang tagtao. Kung sa inyong gikinahanglan sa panglawas, ato madiscuss, maumni ako ang kuampod pagdasig kaninyong tanan nga nationwide ang akong programa maong paminaw mo kadaadlaw. Unya, dasigon po tamo sa pag-text kanunay sa 0923 or mo text mo kung doon na mo yung mga pangutana 0921-604-4155. Mauna ang atong cellphone number nga mudawat og mga text messages. Ala, sige. Kanya niya nga chat-chat time muna ta, kaya manginom muna ta, init nga kape.
Okay. Dini nga itong tulumanon nga padayon ang paghatod kaninyo o kaligon, maayong panglawas. So, maayong buntag kaninyo pag-usab. Maminaw na ta og testimony sa 10-in-1 Healthy Coffee. Okay. May gabi, sir. Kinsa kaninga na to, sir? Ako si Manolet Losbog sa nagpuyo sa Balabagon, Mualbual, Cebu. Malabagon, okay. So, ikaw sir, taod-taod na ka na nag-gamit niya ito ang healthy coffee, sir, no? Oh, taod-taod na. Mga pila na siguro kaka buwan, sir, o adlaw? So, kanina nag-inom niya itong kape? Because pag sugod na ako ang nag-inom ng 10-in-1 healthy coffee, duha pa kabuwan. So kana sa duha kabuwan mo sir, unsa may imong namatikdan sa imong lawas nga sa dihang niinom na ka sa ato ang Coach ED 10-in-1 healthy coffee? Sa una sawa pa ko ka sugod ug inom ana, wala pa ko ka suway anang 10-in-1 healthy coffee. Dahang akong gipamati sa ko ang kalawasan ng buko-buko, hawak, nya pamanhod sa ko ang mga bukton. Mm-hmm. Nya sa dihang na naka testing ko sa 10-in-1 healthy coffee, naka inom ko og mga tulo ka sachet, tulo ka baso ana. Na obserbahan na ko akanan tulo ka sachet, kuwa tulo po nakadlaw na kong inom. Mm-hmm. Kada buntag ra usa nya sa na obserbahan na ko mga abdag semana, na obserbahan na ko nawala ko mga daminhod sa akong bukton, sa kita kong buko-buko. So diha di alibyo dayon. Oh, naobserbahan gina ko nga nawala akong ipamati. Nya karon sir, unsa may mong trabaho di sir nganong mamuyo pay may mong lawas? Unsa man ta sir? Construction ra god. Construction worker ka sir. Construction. Mm-hmm. So karon naa ka sa Balabagon Mualbual, no? Oo. Taod-taod day kani gamit ani nya ang alibyo nimo. Mga ning dagan dayon og usa ka semana ra. Kasimana. Ug sa dihang nakainom na ka sir, unsa may imong feel nimo? Adto ba nagsigin ko kinum kada adlaw. Na murag hayahin akong lawas paminaw. Hay kanang mag trabaho ko construction, dihang nagtrabaho ko dumanhog. Biyahe ko dumanhog ng motor ra. Kaupat ko mapahuway anak kersada kay banhog kay akong mga kamot. Nagsigi ko inom sa healthy coffee. Nawala na akong pangapamanod sa ako ang bukton, kamot. So dako jud kay katabang dako kay katabang ang 10-in-1 healthy coffee. Oh, usa pa nimo nga murag ang imong trabaho medyo hago gyud no kay isip usa ka construction worker di gidalimpod. So kinahanglan kita og kanang makahatag og energy sa tong kalawasan. So karon taod-taod naman kaning gamit, nag sige man gihapon gagamit kada adlaw no kay tigpalitan man ka sa akong mama. Oh, kada adlaw ga inom gid ana. So sa man to igasulti sa mga uban nga naminaw karon sa radyo sa una ga to ni nagtrabaho ko dumanhog nga dihay wa ko hilpir ako ra usa. Mm-hmm. Nagmasa ko siminto, hagot pagbalas, graba. Mm-hmm. Ako ra usa ga masamasa naka masagi ko 5 ka sako uskadla ko ra usa. 5 ka sako. 5 ka sako. Sabihan no. Nga siminto. Imong paminaw ato, unsa may paminaw murag wala ra kagapuya. Pagkahapon ni kulingko ko paminaw sa lawas, mura ragwala ay ra kay kainaon ba, so, mura ragwa kamo trabaho. No, salamat gyud ano. So pasalamat kita sa Ginoo Sir Manolet nga usa po si Coach Ediani nga kuan nagatabang kanato og siya pod usa sa mga instrumento og usa pod sa mga advokasya nga magatabang kita sa tuang isigatawo, pinaagi ani iya mga produkto. Unya mo na ang tumunang ginampo kinapa kadadlaw nga daghan pang mga customer nato, mga user ani nga maayo gid nga daghan pang maayo sila mga gipamati. So unsa may kasulti mo sir Manolet sa itong wala pa ning gamit itong ganahan nga mogamit nga murag nagduwa-duwa pa karon? Pasalamat po ko ni Coach Edi nga naani yang 10-in-1 healthy coffee. Wala pa ko ka paminaw sa iyang programa, wala jo ka wadyo ko kasuway aning kapi niya nga pamuyi po ihapon mong lawas ihapon siguro karon. So maoro to sir, salamat kay sir ha nga imong mingi padayon diri sa imong balay. So salamat kayo sa pagpadayon sa imong kuan, paggamit sa tong kapi. So naginaot mo nga
permanente gyapon ang imuhang makuan, ma-experience sa epekto sa tong kape kung saan ni kanindot. Niya, salamat kayo, sir, manulit sa imuhang oras karon. Salamat, sir. So, good God bless. Uy, sa payan. Ma'am. May hapon, sir. Kasi nga lang na ito, ma'am. Nina Bulianday. Taka bang-bang kwa rin ko ka. Langka, balamban. Kung sa may experience niyo sa Concivity 10-in-1 Healthy Coffee? Lami kayo, sir. Lindot kayo sa ang lawas pakiramdam ba? Katungkol ko siya, katungkol. Sa pag-take na ko, sir, kanyo na ko, hay, akong katawan, murag, okay kayo ba na dili ko, maluya, wakoy, kaluya ang kaminaw. Kanya, pagkakuha na nga, lami na kayo ko, sir. Hindi mo kunoon. Iko, kanyo na ko, sa katuniagi nga, wakukatika na nga kape. Pagka dugay nang makatog murag nagsige na nag-anak kong dunggan ba ko iwa ko ma pamilya ko di ko katog ba pagka inom na ko ana sir at pas talaga sa punto murag halos di na may batang si ko tapi kay nakapahuway ang imong lawas ang ako ang kahago sa trabaho ago ang imong trabaho kayo kay simple malangis niya na adlaw-adlaw na may sa among tanuman kasi amoy ago bigini magumata ago kay sir niya daro na sir. Mulagi kami na po, ubos trabaho siguro, di na ko karamdang huwag ka ng katugon. Pagka inom na ko ng kape ha sir, basta kaya nga kung ito giri-diritso dyan, mata ko buntag. Oo niya, hindi po kawag to. Ganda ka na po kung mato. Saan niyo? Pero karon, okay na. Okay na sir, kay kami na ako ganang ikabuntag. Kaya sa kape, normal akong katugon. Oo niya, sa kanang sa adlawsan. Ang akong pangano, akong trabaho, lami, kaya akong lawas na didibog at wow. Oh, mga hayahay yung paglihok, ang hindi ka ba, murag, katong buwa pa dito, sir, bukat mong lawas, magdali kong kapoy, niya, ako ang sakit, karoon, no, kalusino, sir, na wala. Tanggut sa COVID-19 in 1.5. Oo, yan, sir, tapos, ning ko na pig, ulit kami ng tubig sa Monsayon. Oo. Nalihani, akong i-ano na si Sirila Sukong. Oo, si Sirila Sukong. Kanang mananahi. Oo, mananahi. Diya ka magpalit ang tubig. Oo, balik ko na sila. Huwag ko mamig kaabutan ng kuwan. Pati masakot, mahala. Siguro kayo may mga tubig. Pwede mo mangutan sa People's Co-op? Pwede mo magdata-data diha? Pwede di, sir? Pwede, inalang sila. Na mangutang mo kuan, mangutang mo mong sayon. So yan ang muna, sir. Para kanang kaya rin ninyong bayaran kada bulan. Okay, ang atong stock sa mong sayon, limitado ra ra baron. Ha? Gamay na lang. Pero na, sa tukot ang promo ni mo, sir. Oo, na pa. Okay, okay. Yeah, dagagayang salamat, ha? Na usa ka sa nagkuan, tilaw, o nindot ang iyong testimony sa Concedited and One Healthy Coffee. Ang pakiramdam, sir, mura lang dito. Kami anak ko, mura, wanang kuy, kapoy, ane. Kaya akong trabaho, tuloy na kayo ko dito sa pinimig kong katugon, kapoy, yung lawas na. Karo, mong kinakayo. Sibiya, maayo ng pinimig kapoy, yung lawas, kaya maunay makahatag, kung dagang balatian. Pero tungod sa kape, sir, na. So, nahimo na rin mong vitamins sa lawas. Oo, okay. Ganang, among imo sa kape, sa ako asan, usa ka sa shake. Oo, okay, ganaan. Tunga sa buntag, tunga po sa gabi na ikat. Oo. Alam niya, isang pahuwi, sir. Diritsiritsong. Pasalamat ang anahimong food supplement sa lawas. Tama, sir. Ang Coach City Telenon Healthy Coffee. Naaka. Ikay na ka. Thank you. Ikay na kuwa na na. Ligyan mo. Kasi nga, nakapaminawin niyo. So ka na to, sir. Wala niyo pati paminaw. Nakapatimin niyo. Bisag po ako sa bakahan. Akong paminaw. Si Sir Edy mo ganoon. Ah, wala mo. Sa nagay. Ah, sa. Wala mo. Pero ang purpose ana para mo exercise mo lawas. Sige, salamat kayo ha. Mayong adlaw. Mayong hapon, sir. Salamat. Taga Balamban to. Pero ting pagpasalamat nila sa ato ang Coach Edy 10-in-1 Healthy Coffee. Pero by the way, no, minaw na ta o balitang kape, mga higala. Entrada pa lamang ng 2020, agad na nabiyaya na agad ang Coach Edy 10-in-1 Healthy Coffee sa nagdaang National Customers Choice Annual Awards o NCCAA. Coach Edy mahilom tinanghal na Most Achiever in Business. Narito ang report.
Sinalubong agad ng bagong award ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa pagpasok ng 2020 matapos itong gawaran ng parangal sa National Customers' Choice Annual Awards o NCCAA ngayong taon. Most Outstanding 10-in-1 Coffee Brand at Most Achiever in Business si Coach Eddie Mahilom, kung saan personal itong tinanggap ang award sa Diamond Hotel sa Maynila. Customer satisfaction ang batayan ng NCCAA sa lahat ng nominees. Nakatangi ang taglay ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kailangan masatisfy natin ang mga customer natin sa produkto na yung kanilang binayaran ay value for money. Importante yan dahil requirement ng Department of Trade and Industry na 75% ng binayad ng tao ay masatisfied sila. At na-meet natin yun na requirement para po ay mahalin at tangkiligin ng mga kababayan natin ang ating produkto. Ayon sa organizers ng NCCAA, world-class ang kalidad ng award-winning coffee na may pagmamalaki nating mga Pilipino. Napakagandang pagkakataon po ito. This is a very big privilege for us na mabigyan po kami ng isang award na kung saan nakakuha ng mataas na satisfaction sa mga customer namin. And this is not just an ordinary event, this is a National Customer at Choice Annual Awards. At malaking event talaga ito. Kaya this is a good marketing tool for all of us na nagpo-promote ng ating produkto. Bago matapos ang 2019, ay humakot din ng pagkilala ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee mula sa iba't ibang mga award-giving bodies na kumikilala sa sarap at sa magandang epekto ng kape sa kalusugan ng tao. Okay, our assurance this year, we will maintain the quality, the efficacy of our product. At hindi kayo manghihinayang. At sasabihin ko ulit, stay healthy this year 2020. Naguulat, ito si MJ Mondihar, SMNA News. Man sa tanang mga dealers, okay, abi ninyo, sulti lang ko kabahin sa benepisyo sa pag-inom og kape ba? Unsa may benefits kung magsigi kag inom og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee? Dunay mga pagtuon nga ang pag-inom kanunay og coffee, mga higala, bisag ordinaryo lang nga kape, mawala ang imuhang kakapoy. Mura siyag makarelax sa imuhang lawas ba? Yeah, dako man kayo na siyag tabang kung mo relax ang imong lawas kay ang stress level mukunhod. Unya ang stress mao man hinungdan nga ang ato ang blood circulation mo kagar or dili maayo ang blood flow kung stress ka kaayo. Magsticky ang imong dugo. So kung sticky ang imong dugo, magpilit-pilit ang imong dugo, dako kaayog chance nga ang imong kasing-kasing o ang imong mga pino nga ugat ma-damage kung sticky ang imong dugo. So kung imuhang kape sama sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee nga healthy coffee gyud siya, dili makakulba sa imuhang, dili maka-create or makamugna og palpitation, no? Makatabang kini sa pagdugang sa imuhang kalig-on kada adlaw sa pag-inom nimo og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kung luya ka ba, makatabang ni siya sa pagsuporta og dugang akusog sa atong lawas. Unya, kining mga antioxidants nga gikan sa mga ingredients nato sama sa stevia, mangosteen, green tea, green barley, o kining green coffee, ang mga antioxidants niini mutabang ni siya sa pagpabiyahe sa mga nutrients and vitamins and minerals sa tanang parte sa atong lawas. Mura siyang vehicle, mura sakyanan sa mga nutrients, vitamins, minerals sa tanang parte sa itong lawas, dadoon dito ang kining mga antioxidants nga naa sa mga sangkap sama sa green tea, green barley, green coffee, mangosteen and even stevia nga mutabang sa pag-repair sa mga damages sa agianan sa dugo, agianan sa oxygen o agianan sa mga nutrients and even sa atong hormones. Okay, ang hormones nato naabias dugo. Ang atong white blood cells naas dugo. Ang mga nutrients naas dugo, ang atong vitamins naas dugo.
tanan naas dugo. Mauna nga kinahanglan og mga antioxidants nga mo serve as vehicle. Unya, ang atong Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, dili ni siya sa ingon nga kanang makapatambok yung maayo ni mo. Actually, daghan gani ang nalipay kay ang ilahang timbang na maintain nila. Sukad nga nag-inom sila og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Tungod kini sa L-carnitine. Kining L-carnitine, mutabang ni siya sa pag-consume o pag-convert sa imong mga excess fats. Kung makakaon kag sugar, makakaon kag daghang kanon, no? Kinahanglan man nga ma-convert na siya into energy. Unya, kining atong lawas, dunay kapasidad nga mo-produce og L-carnitine, usa kini ka body hormones, no? Wala may binisaya aning body hormones, basta mauna na. Ay na mo sige research ana basta kining L-carnitine, this is a body hormones nga gi-produce aron mutabang sa pag himo sa mga fats, murag kining fats and carbohydrates, sugar, protein, amino acids, mura ni silag sugnod, mura ni silag fuel aron i-convert into energy. Nasabtan ninyo? So ang uban, muinom sila og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee inig humagkaon. Aron ang imong gikaon nga kanon, tamis, tambok, karne, kay ang protein gikan sa isda, gikan sa karne, ang carbo sa kanon, sa ubang pang mga pagkaon nga naay carbohydrates or calories, iyahang i-convert into energy. So di gyud kaingon nga mo tambok yung gagmaayo nga mag-uyog-uyog ang imong lawas sa katambok. Siguro parehan ako nga mamords lang ka na bang undanon ba? Dili ingon nga grabe yun katambok kay daghang kaayo na kurata na ko karon kay nanambok ko nuko. Mas maayo man ni ang akong kondisyon karon kaysa una nga namiyaho ko, engineer. Nga lawom kay akong mga mata, lawom kay akong naong mura ko og ka ng palito og naong sa unang panahon. Lain man kaayo ang akong paminaw sa unang niwang kay ko, mura ko og ka ng usa na lang kawati ang wa kapirma nako. Oh. Pero kaming mga kaliwata sa amo ang pamilya, mga gagmayon gyud miglawas, mga gagmayng tao ba. Di gyud mi mga dagkong tao o dagkong lawas. Unya karon nanambok ko. Daghang ngayon ingon nanambok magmaayo. Ang ako lang nabantayan kay ang akong tiyan medyo ni hinay-hinay nagtabon sa akong atubangan, engineer. Ang akong tiyan. Oh, sa una, kayang-kaya man ako makita ang akong atubangan. Karon masalipdan naman. So, ingon ko, uy, isalipdan naman ang akong kuan, pag pananaw. Di ang akong gibuhat, nag-cleansing ko. Nag-inom ko cleansing kada adlaw. Daghang kay mahabwa. Ingko nga, kini di ang dili ta mag-cleansing, no? Aside sa atong ihabwa nga tag-usa ka kumkum kada habwa na to. Bisa pag muingon ta og katulo ka naghabwa sus kadlaw pero sulayi og cleansing mahibuong ka engineer asa gika ning nanggawas nga halos duha ka kilo ang mahabwa sa imong lawas lami a lagi sa paminaw ka na makahabwa kag usa ka kilo duha ka kilo sa usa kadlaw iko asa ka ni gika ning mga kuana mga kinaon nato nga naara na hibilin sa atong tinae mo na perting daghanan natong sakit sulayi gyud ninyo mag cleansing yung so kining L-carnitine nga naa sa atong kape sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee mutabang ni siya pag-convert sa fats, protein, mo na nga kung fatty liver ka, Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee is good as a natural supplementation. Kay mo convert man siya sa fats into energy because of the L-carnitine nga naa sa ato ang sachet o sa powder na to. Ang atong L-carnitine, this is very pure. Dili ni siya pareha sa ubang mga L-carnitine nga murag lapsaw ra ba. Pure yung gaayo ang atong L-carnitine. Naa may lapsaw, di man ta kay bawag lapsaw ba o pure ang atong gigamit nga L-carnitine. Basta kay nakasiguro mi nga ang atong components nga L-carnitine is 100% naa sa kada sachet. Mauna ako, although nanambok ko pero dili ko ubis, na lahi man ang ni tambo ka nga ubis. Pero nakabantay gyud ko nga ang akong hawak medyo ni
ni-expand kaysa una ang 30 nga hawak engineer aw kanang akong karsunis nga 31 masulod pa ako mang mayano-yano og butonis karon ang 32 di na man ako ma di na nako ma kuan maklose ang akong butonis iko ayay moto nagsige kog cleansing unya ang akong coffee sad katulo ka upat ko sus kadlaw mo inom oh sweldo man nako ang akong giinom sweldo nako ginan nako ang kuan nga ang akong sweldo mo ray akong imnon. Okay, ikatulo, ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, daghani siya og mga nutrients. So naatoy magtiayon nga ang ilang relihiyon Mormons yung naglalis in town sila sa akong atubangan. Kay ang bana gusto mo palit. Niya kay bawa lagi sa simbahan. Ningon siya, dili lagi pwede. Siya healthy coffee lagi na. Dili lagi tangay mahadlok ana. O ang kuyaw sa kape kung tiwasan ka. Kini atong kape kay di man katiwasan. Sumpayan man ang imuhang kinabuhi kay maayong panglawas man ang iyang ihatag nato. So, ang ato ang mga nutrients nga makuha diri, naatay makuha nga vitamin B1, vitamin B2, vitamin hangtod sa B12, na ay manganese, potassium, magnesium, mga minerals nga makuha nato. So, kining pag-inom sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, mura na kag nag-vitamins kada adlaw. Dili ni siya ingon nga kape-kape lang nga mapalit ninyo dias kilid-kilid nga tagpila ra na, tagdos, tagtris. Gatuo magod ang uban nga, ah, mahala sa nanang kapiha, oy, naamay tagtris, nga nung di man tamo palitan ng tagtris. Nga nung tagsinko, naamay tagsinko. Muanto mo sa tagsinko, sa tagtris, nga pakapinan kag diabetes, pakapinan kag high blood. Unya, pakapinan kag sakit, oh, adto ka dito sa mga ingon-ana nga klase nga kape. Ari sa atong kape, kay mura na kag nag-vitamins. Mura na kag nag-food supplement kada adlaw. Mura na kag nakakaon og daghang prutas. Mura na kag nakakaon og daghang mga utanon. Sa imong pag-inom sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, mauna siya ang nakanindot. Complete with vitamins and minerals and other nutrients nga naa sa kada sachet. 100% why nakuwang og why ni sobra mga igala. Very aggressive and kuwang yung religiously sharing this product because of the ingredients that are so beneficial for our health. Good morning, Coach. Mangutana lang ko, Coach, maka-high blood ba nang magsigig kaon o pulos kanon kay nitaas man ang dugo sa akong auntie nga wa man unta ni kaon o karne o ubang pang mga mantikaon? Nga pagkaon, naglikay naman unta ni siya. Ngayang gikaon, puro radyod kanon nga humay, usahay, bahaw, ragyod, way sudan-sudan kay lami kaayo ang iyang kaon sa imong kape. Salamat sa pagbasa. God bless. Permiming naminaw ni Mudiri sa Pandurig, Bato, Toledo City. Kining kanon, taas ni siya og calories. Taas ni siya og carbohydrates. Although, gikinahanglan man ato ang calories sa ato ang lawas, kay mauman ni siya ay source sa ato ang energy. No, ang atong metabolism, ang atong makina sa lawas nato, mauni siya ay fuel, mauni siya ay sugnod sa atong makina, murag gasolina ba, ang calories, ang carbohydrates. Ang kanon, energy giver gina siya. Kung ikaw lihukan o nagpasingot pirmi. Kita mga Pilipino, di mangyud ta mahimo engineer og dili ta kakaon og kanon. No? Dili ta makuntinto sa ato ang pamahaw paniudto panihapon kung walay kanon. Kinanglan naagyoy kanon pirmi. Pero kung magsubra na pud ang imong kaon engineer kay bahaw ang imong asus lami ara bagyo kayo. No, mao na naay kanta engineer nga ayaw palabi. Di ba? Kay hinumdom ka atong kanta nga ayaw palabi sa kanon. Ako gani sa akong edad garon, limit jud ko sa ako ang rice consumption. Bali sa usa ka kanana nako mga igala, no, kay murag nanambok kog maayo ba. Yan ni dako-dako akong tiyan. Iyay. Yan ni dako-dako na akong naong. Sige gyapon kog exercise kada adlaw. Sige kog pasingot kay kinahanglan ato ni kay og dili ko mag-exercise every day, dili ko magpasingot kada adlaw. Ang akong calories nga gikaon kay lami ra ba usahay ni muluto ni akong asawa og sudan. So ay mag-adobo na siya engineer og manok Bisaya. Sus kana ra bang iyahang linutuan nga adobo murag
linutuan ni Mama Ading Adila diha sa Balabagon Mualbual Cebu ng iyahang style. Yan paborito mo gina ko ng adobo engineer. Basta kay kanang di ko ka control na kanang duha ka plato nga dako kayang-kayang hurut-hut doon. Una ka control ko sa kanon. Limit-limit lang sa kanon. Ilabi na kung humay yun. Kitaas kay na og calories. Kining calories, English pa mga higala, the energy needed to raise the temperature of 1 kilogram of water through 1 degree Celsius equal to 1,000 small calories and often used to measure the energy value of foods. So, but pasabot nga kining calories mauni siya'y naa sa kanon or sa mga pagkaon nga makatabang sa pagpalagsik nato. Inig metabolize na mura bang i-burn na siya sa ato ang metabolism. Wala may binisaya ng metabolism pero parehara na siya og makina ba nga imuhang butangan og gasolina. Muna siyang calories, carbohydrates, mahimo na sila nga energy ni mo kung magsigi po kag-exercise. Magsigi kag-pasingot. Mauna nga, kung kusog ka mukaon o kanon, kinahanglan kusog sa gamo pasingot. Kay kung kusog ka mukaon o kanon, bisag dili pa ka mukaon o karne, bisag wala pa ka mukaon o humba o ubang pang mga makapasaka sa blood pressure na to, pwede mangyapon mo saka imuhang blood pressure sa kana nga klase sa kinan-an nimo. So limit lang ang akong suggestion nga paris-parisi na lang na og kamote baron, saging, ana ayaw gyud nga pure gyud kanon ng imong makahurot kag usa ka kaldero or usa ka bandihado diha nga kanon bisag walay sudan. Pwede man ka ana manambok og maayo, inig panambok nimo ana ang imong mga ugat maipit na, maapektuhan na ang blood circulation, diha na pod magsugod ang mga problema na to. Muna ako, basta mukaon kung daghang kanon, grabe po kung mo exercise. Ala, pasingot yung mayo. Jogging makaro, walking exercise, manglampaso baka diyas balay. Inanglan, pasingot. Pero ang pwede mukaon kung daghang kanon, ang mga kargador, kinahanglano na nila. Kaya ilang trabaho, pinakusog yun pirmi. Pero kung dili ka kargador, ayaw patintal maayo sa kanon. Ilabi na kung sudani mo bulad or adubong manok or kining imong sudan ka na bang makapaganag yung maayo ba? Ginamos, yana. Ayaw yung patintal anang maayo. No? Kaya kinira bang atong kining tintasyon sa kaon, sus, grabe rabag yun, labi na o kana bang ang imong sudan ginamos nga gisilihan unya gibutangan og kanang itawag ra siya gipusil ginamos nga gipusan og sili. Asa lamia ilabi nag paningto na ga engineer unya ang kanon init-init pa pagka Ginoo ko but tabang mga langit muna nga di ta ka mao mo control sa tong kagulingon kita ra man puy magantos kay kining sugar nato kumusigi na siya og accumulate diya mo, sige na siya og increase, sige taas, sige kadaghan diya sa dugo na to. Kaya doon man sa dugo na to ang kanang, kuan, kaning calories and kining calories, protein, sugar, carbohydrates, to ala tas dugo na to. Pwede sa ka maigo og diabetes nga type 2 kung kusog kay kamuka og kanon. So kung dili ka kargador, kung dili ka construction worker, ayaw pagkaon og daghang kanon. Ang angayan mo kaon og daghang kanon, construction worker, kargador, og kanang mga grabe nga trabaho sa pasingot, ng mga tigbugwal, yes, kanal, ginangla na og daghang kanon. Pero kung naaragas balay, niya, wapag yung kay exercise, wapag yung kay pasingot, niya, kusog pag yung kamuhamal og bahaw na, di yun ta magdugay, ana, maigo yung ka sa diabetes, type 2. Maigo ka og kanang cholesterol problem. Maigo ka og pagtaas sa imuhang blood pressure.
mubugat ang imong timbang. Once nga mutambok ka, mubugat imong timbang, musakit na pud na ang imuhang mga tuhod. O, mauna siya, magsugod na ang arthritis, kinanambok na ta. Pero kung magpaniwang ka, ilabi na kang kusog ka, muinom og tubig, no? Muinom ka og 8 glasses to 12 glasses of water per day, na mo ang imuhang tambok nimo mohilis-hilis na siya. No? Basta i-maintain lang gina nimo. No, okay ra nang mangihi ka every 2 hours mangihi ka. Okay ra kay na siya. Ayaw lang nang maupay pag-ihi, ihi na pod, no? Every 5 minutes ihi na pod. Adili na na siya normal. Naa na kay UTI ana or naa kay problema sa prostate nimo or posible naa kay urinary inflammation. Pero kung every hour or every 2 hours mangihi ka, mas nindot na siya. Kay ang imong mga asukal nga naa sa imong dugo, ilabay na ni kidney dito sa ihi. Mauna nga maayo pud ning pag water therapy sa mga diabetison, ilabi na kung type 2 ang imuhang sakit sa diabetes. Maayo pud ang water therapy sa mga tao nga naay stone formation or kidney stones. Maayo pud ang pag-inom og daghang tubig kada adlaw sa mga tao nga naay problema sa baga. Pero kung ang doktor mo advice na nimo nga oy, ang imuhang imnon 1 liter or 4 ra gyud ka baso kay nagdialysis na ka, manghupong unya ka, sunda lang ang doktor. No, sunda lang. Pero kung makaihi gani ka bisan nagdialysis ka unya, makaihi ra kag daghan gihapon, pwede ra ka mo inom og at least 12 glasses of water, minimum of 12 glasses. Mas nindot nga tubig kanang gikan pud sa atong water machine. Ako nya nang i-discuss ang benepisyo, ang function sa water machine nato. Now, so kung panalita na akay sakit sa kasing-kasing or naakay tuberculosis, ayaw lang pong kaayo palabi o daghan ang tubig. Okay? Kay usahay, kung mudaghan ang imong pag-inom, unya, kanang naakay problema sa baga, maglisod ka pag ginhawa, sab. Ilabi na gantong mga pasyente nga naay pulmonary obstructive disease or kanang COPD, chronic pulmonary obstructive disease, nga maglisod sila pag ginhawa tungod sa daghang kaayong mucus or plema. Unya, kung magsige pagyukag inom og tubig daghang ka, daghanon gyud nimo, delikado pud mamatay na hinuon ta. Makamatay man ning tubig kung masubrahan ta. Una nga dapat ang ato ang pinaka safe, no, pinakaluwas nga sukod sa tubig nga imno nato, 8 ngadto sa 12 ka baso kada adlaw, 8 to 12 glasses. Inigmata nimo pagkabuntag, maayo sa mo inom og daghang tubig, at least 1 liter gani ako mainom, engineer, sa buntag. Kaya ngano, kung ang imuhang tutunlan gauga, unya imong tutunlan murag naay mga plema, no, kay naa inigkabuntag magkulihad-kulihad naman tag plema ana. So kung iinom na nimo permi og tubig, mabanlas tong mga kuan dito, katol-katol sa tutunlan. Unya, kada lakaw ni mo, dili yung kakalimot nga magbit-bit yung water bottle or na yung kay tubig permi bit-bit. Bisag, 1 liter lang ang bit-bito ni mo para di kay bugat. Unya, mag-inom-inom ka, kana dili, ginagmay ka, hinay-hinay ba? Dili nang dinaghanon yun ni mo dayon paghurot kay gusto kag nindot nga resulta. Ayaw sab. No, ayaw pod. Okay? So, ako, sa ako ang edad garon og sa kay sihilig man sag kog exercise every day, pasingot man sag ko, muhurot ko og 12 glasses to 15 glasses usay 16 glasses gani ako mahurot sa uska adlaw. Wala man koy problema sa pagpangihi. Okay? Wala koy problema sa pagpangihi, nindot nang ako ang pagpangihi. Ilabi na nga nag-inom pod ko og fiber cleanse. So giapil na to nako sa akong tubig pud ang pag-inom nako og fiber cleanse, kay inigtimpla nako og fiber cleanse, 1/2 liter man ang akong tubig. So iapil na to nako sa ako ang 3 ka litro kada adlaw. Ya moinom pagyug ko og coffee sa usa ka adlaw, moinom ko og 4 ka 4 ko motimpla. So another 1 liter na pud to. So more than 3 liters gyud ako mahurot every day, kay moinom pa man ko og kuan mga 2 liters pud nga tubig nga pure gyud, kanang plain water.
Pero kini siya ang kining water therapy kung ato gyud ni siyang sundon. Moabot yung ang adlaw nga di na ka magsigig inom sa imong mga maintenance. Moinom na lang ka sa imong mga maintenance kung gikinahanglan na lang gyud. Kin ang maintenance di man na pwede nato nga kanang di moingon ta di na kumuinom ana. Kay og taas kaayo ang imong blood sugar, taas kayo ang imong blood pressure. Oh, panalitan, ang normal sa sugar is 100. Nya naana ka sa 200 to 300 imong blood sugar. So kinahanglan yung gagtambal ana nga para sa sugar, para mubaba na siya. Kaya kung dili na siya mubaba, pwede man ka ma-stroke, pwede man ka atakihon sa kasing-kasing. Nya kung ang imong blood pressure naana sa 160 over 110, na perting taas sa imong blood pressure, imnan yun na nimo og maintenance. Pero while nga gainom ka sa imong mga maintenance, magsigisag kag inom og tubig, kay kining tubig makapalapsaw man sa atong dugo. No, maayo man siya sa mga tag-as og blood pressure ang pagsigig inom og tubig. No, layo ka nga, layo kayo ka sa kaso nga atake sa utok og atake sa kasing-kasing kung hinginom kag tubig. So di ka mamatay sa atake sa kasing-kasing og atake sa utok. Mamatay lang tas katigulangon. Daghang salamat. Kini ang inyong kahigala, your ambassador from American Anti-Cancer Institute, Doctor of Humanities, and at the same time, your wellness coach. Maing buntag. Mas gipakusgan, mas gipalapda, mas gipaminawan sa kadaghanan. Ania ang alternatibong radio. DDYAR. Shetta Size 5 Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Katungod nimo nga masayod sa kahintang simong panglawas. May kahadlo ka ba o kabalaka tungod kay aduna kay balatian sa imong panglawas? Naglibog ka ba tungod sa kadaghang doktor o klinika nga imong gituolan apan way alibyo o kaayuhan ang imong sakit? Paminawa ang Skyscrapers Health Program. Matag buntag gikan alas 8 hangtod alas 12 sa udto. Kauban ang usa ka lisensyado og wellness consultant, Health Coach Eddie Mahilon. Alright, sa ato ang panag-uban na usab din ni sa maayong panglawas. O kini, inubanan o inabagan sa atong lamian nga makapahamis, makapaseksi, makapabatanon, makahatag o maayong panglawas, layo tas mga sakit-sakit. Nini nga ito ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kaya nga itong Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, doon na kini siya sangkap nga green coffee. Ang green coffee na pamatudan kini sa mga eksperto o ingon man in demand sa tibuok kalibutan nga usa sa mga gitawag na tog healthy coffee. Good for the heart. No? Bisag na kay diferensyas kasing-kasing, pwede ka kainom aning kapiha kay tungod ang green coffee, zero caffeine. No? Ang caffeine manggod maoy usa sa mga makatrigger sa pagpaspas sa pressure sa atong dugo. Kay stimulant man ang caffeine. No? Kung imong sunugon ang usa ka liso sa kape, inigkapagod ana niya, inigaling ni mo ana, ang iyahang caffeine na napirtig yung taasa. Yeah, dili man na alkaline ang caffeine, acidic man na siya. So, posible nga mo dugang sa pag-sticky sa imong dugo, yeah, pagpaspa sa pressure sa imong dugo, punya delikado kung doon na kay mga ugat nga barado o ugat nga nikipot kay maoy hinooy hinungdan nga atakihon ta sa utok, atakihon ta sa kasing-kasing. So kung na high blood ka, doon na kay sakit sa kasing-kasing o doon na kay problema sa sirkulasyon sa imong dugo, mas maayo ang green coffee nga naa sa atong Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ang atong konsumohon. Unya, ang green coffee pod, maayo sa Malaysia nga source sa antioxidant. Nga ang mga balatian nga musugod na pag hulma sa itong lawas, dili mahina yun. Unyang taod-taod, mag-ikid-ikid na punta kayo, mag-isgot kitag kabahig diabetes. Diabetes mellitus, muna ato ang topic karon sulod sa pipila ka mga bulan. Kay kining klasiha sa sakit.
o kondisyon sa panglawas nato, daghag mada nga mga sakit nga naglibog ta nganong naguba ang kidney, muhap ang atong pananaw, na ay mga pagpamanhod, na ay mura og pagpamuypoy, panglaylay, labad sa ulo, uguban pa nga mga hinungdan sa komplikasyon sa diabetes. Dunay mga pangutana, tinuod ba nga ang diabetes walay kaayuhan? Mangingon na ba? Kay suma sa atong nadunggan, pag ikaw maigo na sa diabetes, wala nagyoy kaayuhan. So doon natay mga madungog nga insulin dependent or dili na gyud pwede nga mubiya sa ilahang mga maintenance kay diabetic lagi. So pagahisgot-hisgutan nato kini nga topic dinhi sa atong programa aron mahibaw mo kung unsa kining diabetes. Hinoon, kutubra sa ako ang nahibawan pinaagi sa akong pagbasa o pagtuon sa mga health books, kining mga libro nga naghisgot kabahin sa diabetes. O madugangan pagayod kini, tungod kay doon na puntay mga doktor nga mga advisors, doon na tay mga partners nga mga medical doctors nga mutabang kanato sa pag-mentor kabahin sa diabetes, muna nga atong i-combine, atong i-tipo ang tanan natong mga nahibawan aron mahatod kaninyo nga hingpit ang inyohang pagsabot ni ining sakit nga diabetes mellitus. Ug sa atong pagpadayon mga higala, kining atong programa dalit kini kaninyo sa atong lamian nga kape nga makapabatanon walay pakapin nga diabetes. Maulamang kini nga kape mga higala nga makatabang sa ato ang panglawas nga dili musaka ang atong glucose o sugar diha sa ato ang dugo. Maulamang kini nga kape nga dunay antioxidants nga dili ka matiguang o dili ka mangunot. Maulamang kini nga kape nga dili ka makulba-kulbaan. Kanabang murag mukuba-kuba ang imong dughan o sa in English pa palpitation. Maulamang kini nga kape nga makapahumok sa imong hugaw kung inighabwa nimo maglisod ka pagpagawas. Maulamang kini nga kape nga ang imong panit, ang grano sa imong panit mupino ug magkabatanon tungod sa collagen powder nga naa niining atong kape. Mao lamang kini nga kape nga bisag ikaw high blood, bisag ikaw diabetic, bisag ikaw duna kay sakit kasing-kasing, bisan ikaw gidid ana sa kape apan kini ragyong kapiha nga pwede ka moinom. Kay kini nga kape healthy na beauty coffee pa. O, mao ka na ang atong kape. Kung gusto mo mag-order, sultihi lang ko ninyo. No? 12 kapakiti sa usa ka box. Nya, pwede na ito nang ipada door-to-door delivery sa tanang parte o lugar sa tibuok, Kabisayan o Mindanao. Kung ganahan mo mga pe o kape nga gitawag na ito healthy coffee and beauty coffee. Maurag yung kini. Number one nga healthy coffee, beauty coffee nga safe kayo mo nga gi-endorse ni Coach Eddie Mahilom. Unya ang iyahang panghinamis ani gikan sa dahon sa dahon sa usa ka tanom nga ginganlag stevia plant. Ato niya nang pag hisgutan ang stevia plant nga maoy maayo nga pagagamiton sa tanang tao sa tibuok Pilipinas aron dili ta maigo sa gitawag nga diabetes mellitus. Sa atong pagpadayon mga igala, chacha time una. Engineer, manayaw una ta.
Okay, natapos na ang atong chat-cha time. Og salamat kayo sa inyohang wayhunong ugway puas nga pagsunod nini sa atong tulumanon. Kauban ang inyong Certified Wellness Consultant, Coach Eddie Mahilom, nga maghatod kaninyo og dugang pang mga impormasyon kabahin sa atong maayong panglawas. Inom sa tagkapi karong buntaga para doon natin mabuhat. Muinom sa ukadiyot, ha? Minaw sa ta, o painom doon sa Flux Probiotic Soap, Skyscrapers Beauty Soap, o Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Pasikres ang kauni? Abi ko magkisang daga, ha? Mabuyag, ha? Mabuyag ang ta? Baby face ka mag-akuntan, ha? Bisan pa mo sa inyong pangidaro? Tungit kinis akong sikreto. Ang Flux Probiotic Health Soap, aduna kini natural nga sangka for all types of skin. Mapatay sa kagaw, hinungdan sa baho, sa lawas, o infection sa panit. Aduna kini lactobacillus, CMD, o Saturnella Herb Extract, aron pabili flawless, hinsog, batang tanaw ng kutis. Sama na ko! Flux Probiotic Health Soap, ang tubag sa inyong mga pangutan aron pabiling flawless, himsog ug batang tanaw ng kutis. Feeling germ-free pa. Tungod kay aduna kini botanical extract in a probiotic formula. Ang Flux Probiotic Soap mapalit sa La Nueva Pharmacy, Purchaser's Pharmacy, Diding's Pharmacy, July Pharmacy o sa tanang butika. Besh! Kumusta na? Besh, ikaw ni! 1 month na ganit ang wa nagkita, ni guwapa o ni blooming naman ka! Wasi mong sikreto! Nakay love life, no? Zero love life pa, Besh, oy! Pero akong sikreto, akong nadiskubrihan ang Skyscrapers Herb Garden Premium 8-in-1 Beauty Soap! Skyscrapers Beauty Soap? Pari-pariha naman natin ng beauty soap! Lahi ang Skyscrapers, Besh! Kay ginama kini sa 8 ka mga natural plant essences! Doon na pa kini vitamin A, C, E o trace mineral! Mo ang imong panit, healthy, radiant and glowing. Oh, mo ba? Sige-sige akong suwayan ang Skyscrapers Herb Garden Premium 8-in-1 Beauty Soap. Anunduhan at ang gwapa. Ang Skyscraper Beauty Soap mapalit sa mga suking tindahan o mga nagunang mga butika. Uy, Zaira, ikaw kini? Kadali ko di mo nakalimot na ako doon na. Doha palang ganit kabuan mo at tamang kita. O din ka magkailan na ako. Ang misliman ng imong lawas ug nihamis ng imong kutis. Unsa may imong sikreto? Dili may sikreto. Kanunay lang kumuinom sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee tulog daghang sangkap na makahatag og kaayohan sa tunong lawas. Unsa pa ng lit? Sama sa green coffee. Nandere creamer. L-carnitine na makapahili sa tambok sa tunong lawas. Unya, mo-convert nito sa energy. May stevia, maingon man sa mangosteen nga makatapon sa kaayohan sa itong panglawas. Green tea o maingon man usab green barley. May sangkap usab na robusta coffee. May collagen, ingon man, psyllium husk fiber. Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee, lahi sa ba mga kape. Busa, kung gusto kang lagsik kanunay o malindot ang iyong lawas, muhamis pag yung naging panit, inunanag adlaw sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdilay ka sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Kasama na ko, mukita ka pa, mahimsog pa kanunay mong panlawas o mahimsog sexy. Atensyon sa tanan nga mga dealers, pagpa-reserve na lang gyud mong daghang kay lisod na kaayong mahutdan ta. Text gyud mo kada adlaw para mabasa na ko ang inyohang mga pangalan, ha? Para ma-promote na tong maayo nga naa kay daghang stocks. Kung ganahan mo mag-dealer or mag-distributor og Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee, sultira mo kay naa man tay mga centers. Nya ang atong center pod naa sa Balamban, naa sa Aliwanay, tupad na siya sa kining Cebu People's Cooperative. Unahan jutay ana na ingalan nga Skyscrapers International na mapalit po nato diha ang atong sinodrops, therapeutic rub, oolong tea, ang atong mga natural supplements og ubang pang mga natural nga mga produkto. Unya ang atong branch po diha sa Bohol, naa sa Bilderol Street, Kugon, Tagbilaran City, at bang na siya sa BPI o Metro Bank. No? Bilderol Street, Kugon, Tagbilaran City. Skyscrapers International. Mabisita po na ninyo, matag-adlaw. Nya, minaw na ta o balitang kape, mga higala. Entrada pa lamang ng 2020, agad na nabiyaya agad ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa nagdaang National Customers Choice Annual Awards o NCCAA. Coach Eddie Mahilom tinanghal na Most Achiever in Business. Narito ang report.
Sinalubong agad ng bagong award ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa pagpasok ng 2020 matapos itong gawaran ng parangal sa National Customers' Choice Annual Awards o NCCAA ngayong taon. Most Outstanding 10-in-1 Coffee Brand at Most Achiever in Business si Coach Eddie Mahilom, kung saan personal itong tinanggap ang award sa Diamond Hotel sa Maynila. Customer satisfaction ang batayan ng NCCAA sa lahat ng nominees. Nakatangi ang taglay ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kailangan masatisfy natin ang mga customer natin sa produkto na yung kanilang binayaran ay value for money. Importante yan dahil requirement ng Department of Trade and Industry na 75% ng binayad ng tao ay masatisfied sila. At na-meet natin yun na requirement para po ay mahalin at tangkiligin ng mga kababayan natin ang ating produkto. Ayon sa organizers ng NCCAA, world-class ang kalidad ng award-winning coffee na may pagmamalaki nating mga Pilipino. Napakagandang pagkakataon po ito. This is a very big privilege for us na mabigyan po kami ng isang award na kung saan nakakuha ng mataas na satisfaction sa mga customer namin. And this is not just an ordinary event, this is a National Customer at Choice Annual Awards. At malaking event talaga ito. Kaya this is a good marketing tool for all of us na nagpo-promote ng ating produkto. Bago matapos ang 2019, ay humakot din ang pagkilala ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee mula sa iba't ibang mga award-giving bodies na kumikilala sa sarap at sa magandang epekto ng kape sa kalusugan ng tao. Okay, our assurance this year, we will maintain the quality, the efficacy of our product. At hindi kayo manghihinayang. At sasabihin ko ulit, stay healthy this year, 2020. Nag-uulat, ito si MJ Mondihar, SMNA News. Thank you, kapartner MG. Bisan tuod 10-in-1 ragyod, napulo lang kasangkap ang atong mga gipangsagol sa atong Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, pero mura na kag nakainom og 1,000 ingredients na ana mga higala. Kumpleto na. Wa na kay angay huna-hunaon, wa na kay angay pangitaon. Ikaduha natong award nga nadawat, usa kini ka National Award gikan sa Philippine Buyer's Choice Awards 2019. Number 1 Premier Innovative 10-in-1 Healthy Coffee Brand. Mingon kag numero 1 number 1 Premier Innovative, ang buti pa sa buti ana nag-una, no? Or ang pinakauna nga 10-in-1 Healthy Coffee nga maoy nakapasikat sa mga ingredients, mga higala, no? So number 1 Premier Innovative 10-in-1 Healthy Coffee Brand. Og nakadawat usab kitag International Award gikan sa Netizens Best Choice Awards. Ang atong 10-in-1 Healthy Coffee na himong Best Choice 10-in-1 Healthy Coffee Producer sa tibuok kalibutan. Ug dili lamang diri sa Pilipinas kundi dili sa nagkalain-laing mga nasod, mga higala. Nakadawat usab kitag National Awards gikan sa Elite Business and Leadership Awards 2019, ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee giila nga usa ka premier antioxidant and healthy coffee brand nga naguna sa tanan nga mga coffee nga naay antioxidant or protection batok sa mga problema nga muatake unya sa ato ang lawas nato. May nalang gani nga kining Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee makatabang yun sa mga diabetison. Nga naman nga makatabang sa mga diabetic ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Number 1, ang gisagol nga panghinam is stevia powder. Gikan sa usa ka herbal plant na gitawag na itong stevia, nga epektibo kaayo nga mo panormal og blood sugar. Mura siya og natural insulin nga naa sa atong dugo. Mutabang siya. Unya ang stevia, ang komposisyon ani niya is alkaline. So kay alkaline man ang iyang komposisyon, ang sticky nimo nga dugo dili magpilit-pilit. So muna nga kung makainom ka og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, mawa ang imuhang pamuypuy o kakapuy o imong pamanhod, maunay mga testimony. Kaya ang imong dugo, munindot man ang sirkulasyon, kaya dili man mo sticky tungod kay alkaline man ang komposisyon sa stevia. Gani,
Makatabang sab ang stevia powder sa mga nanghupong. Makatabang sab ang stevia powder sa pagpalig-on sa imong immune system. Aron ang imong immune system dili mahimong ignorante kay kinirabang allergy, type 1 diabetes, cirrhosis, lupus, HIV, immune system problem lang na. So at least na ay makatabang nimo kada adlaw. Karon, ang another kuan pa naton. Unya kining stevia sab maayo sab kini nga source sa antimicrobial properties, anti-inflammatory properties, antibacterial properties. Una daghan kay nahibulong. Ngano man, wala naman musaka kayo yang sugar. Pero dili ni siya pwedeng ipuli sa imong tambal ha. Kay ang uban baya basi unya muingon mo nga adi na lang may manginom usa ni nga mo ang mga tambal kay niingon man tong nagsulti sa radyo nga makapanormal kuno ni blood sugar kay tungod na stevia. Ayaw po ninyong kalita. Kaya wala may magic mga higala sa panglawas, no? Ang muhimo lag milagro nga instant dayon ang ginuuman. Pero kining ato, gibase nato kini sa gisulti ni Hippocrates. Kini si Hippocrates, mao kini say amahan sa mga modernong mananambal nga mao ang mga medical doctors. The father of modern medicine. Unsa gisulti ni Hippocrates? Kinanglan di gyud mo makalimutan ni kay ug mag-question and answer ta regaluhan ta mo og Mount Zion water machine. Unsa gisulti ni Hippocrates? Let your food be your medicine and your medicine be your food. Ug sabi ni saya pa himoa nga ang imong gikaon makatambal sa imong lawas. Ug ang imong pagkaon or ug ang imong tambal mahimong pagkaon nimo. So usa sa mga gitudlo ni Hippocrates, the father of modern medicine, nga ang pagtambal sa atong lawas, ang sikreto niini naa sa atong gikaon. Muna igingon nga, what you eat is what you are. Tanawa ko ng hingaon og karne, hingaon og baboy. Unsa may mahitabo sa taong hingaon og baboy madugay? Huh? Manambok. Pero kining taong hingaon og utanon, ha? Huh? Lagsik ang lawas. Dili kayo ingon nga sobra katambok. Manambok, pero di kayo ingon nga grabe katambok. Kay di man sad maayo kung mo overweight ka. Akong timbang okay raman kayo, naara magyugo magduwa sa 65 kilograms. Maoragi na akong timbang. Maintain yun na. Kay manambok, kung maayo, magduka man ko pirmi. Dili maayo nga manambok, kung maayo. Kay magduka man ko. Now, kining green barley, green tea, mangosteen, mga super antioxidant ni nga naa sa atong kape, mayong gani kag antioxidant. Tanan nga musulod sa imong lawas nga magmugna og mga dagkong sakit nga muguba sa atong mga organs, mao ni siya gitawag og tigpanalipod. Ang Ginoo mang ultimate defender nato. Pero gigamit pud niyang instrumento ang kamunggay, ang ahos, ang mga prutas, sama sa mangustin, ang dahon, sama sa green tea, nga napamatud-an, nga usa sa mga maayo-kaayo nga antioxidant, nga dili makahulma ang cancer sa atong lawas. Imagine na ka na. Unya, ang kining gisagol nga kape sa atong consulitinuan, dili ni kape nga ordinary. Kape ni siya, to, kape gini siya, pero wala siya gisangag. Pero nga nung brown-brown man coach. Diba ingon mga green coffee? Sa kuha na siya sa kinini ang sa liso na siya. Kulor sa liso. Pero wala na siya giagi o kanang sana kanang pagod. Eh kung gipagod pa na, itom na ang kulor. Itom yun na kayo. Nga, gibutangan ka na siya aroma sa robusta coffee para manghumot yun inigtimpla ni mo. So ang robusta coffee niya aroma ra, dili kape nga sinangag. So kung may tag healthy coffee, ginagin siya, Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee. So, kining atong Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee, gitawag kini siya og alkaline coffee also. Karon, ang atong discussion, may tungod pa ni sa atong immune system. Atong mga nibasa sa akong post sa Facebook ba? Na how to boost your immune system up to 400%. Mao ni ang akong discussion karon. Nga dili ta magtuyok-tuyok kay mao lagi ni nga dako kaayong kuan ni
gitawag na itong global crisis na siya karon. Although, mayingon ang uban nga napamangyug ko na yung chance maayo ang mga pasyente kung maigo diri sa ato, mas daghan man ang naulian ito ron. Now, kining virus, pwede nato ni siyang likayan, panalipda ng atong kagulingon. Pero di takapugong kung ang virus musulod sa atong lawas. Di takakontrol kung asa siya moadto. No. Kaya pwede man ka matakdan pinaagi sa pagsikma, pinaagi sa pag-istorya, pinaagi sa pag-ubo, pinaagi sa pag-hatching or ganing itawag na ito, bahing sa Tagalog. Or pwede sab ka mataptan ng virus kung hugaw ang CR kana mga public toilet, mga crowded places, mga terminal, airport, hospital, pwede ta matakdan. Muna nga, gimanduan ta, nga kanunay manghugas ta sa atong kamot, kaya ang atong kamot, puno ni siya sa mga hugaw. Naadiha mga fungus, parasites, bacteria, virus, uguban pa. Nya, og mukaon ka nga walay hugas-hugas, posible nga masudlan ka sa mga hugaw sa imuhang lawas. Nya, og ang virus na adito mo lang, mo recommend yung kong Flux Probiotic Soap. Or Skyscrapers Beauty Soap, pwede sab kung na Skyscrapers Beauty Soap. Pero mas nindot yun ang Flux Probiotic Soap para sa pagpanalipod sa atong kagulingon o sa atong mga minahal sa kinabuhi. At least maunay mga pangandam na itong buhaton. Now, mag-discuss ta karon kabahin sa pagpalig-on, empowering our immune system, optimizing and harnessing the power of our immune system. Ngayon, saan na ito siya pagpalig-on og maayo? So, balik-balik ko lang nato ni kay nakadungog naman mo sa akong mga discussion, naghana kaayo nga, ngano man nga ang tao magkasakit? Ngano ang tao dali man mataptan og sakit? Tungod sa ato ang kanang dili maayo nga lifestyle, no? Poor lifestyle. Karong panahon na, kay naa naman ta sa modernong panahon, di natakalikay sa mga pagkaon nga naa sa mga restaurants, mga fast food chain, or sa mga tawag na to nga mga convenience store, no? Kining mga instant food. Unya, naamang yun ng lingaw-lingaw, mga kuha na to, inom-inom, itong lifestyle, di mapunta ka, ingon nga ang mga tao, mangundang og panigrilyo. Pero kung atong tagsa-tagsaon, dali rata mga sakit tungo sa atong ikaon, alcohol, smoking, pollution, no? Kining mga chemical exposure nato, stress. Oh, gitawag nato ni sila og mga free radicals. Gitawag nato ni sila og mga anay sa atong lawas. Now, mga matay bata sa mga sakit? Kung maigo tag sakit, mga matay bata? Yes. Sa Amerika palang daan, not only in America, actually, usa kini ka global kuampod issue. Kabahin sa panglawas nato, ang mismo ang World Health Organization, number one gyud ang cardiovascular disease. Heart disease, gibansagan kini sa Amerika og number one killer in USA. Number one killer. So, ang virus, mo'y kuang kaay karon murag dominante sa media, social media, guban pa, na paspas kayo ang iyahang activity. Pero dili gihapon nato matago ang kamatuoran that the number one cause of death worldwide according to World Health Organization and even sa Department of Health, ang sakit sa kasing-kasing or atake sa kasing-kasing. Kada tuig, dili mo minus sa 1 million ang mga matay sa heart attack. Sa Amerika rana, ha? Ang buti pasabot, kung doon ay 1 million katao nga mga matay sa heart attack sa Amerika, doon ay survey nga every 33 seconds, 1 katao ang mamatay sa heart attack. Kung kita mga Pilipino, dili ta exempted ani. Ang gihisgutan ani ang Amerika ra. Wala pa ta ma-appeal sa Pilipinas. Mao gihapon diri sa Pilipinas ang silent killer sa mga tao, heart attack or cardiovascular disease. Ang apektadong tao sa Amerika sumala sa ilahang survey according to Washington Post
nga gi-issue ni nila January 2002 niya, 80 million people in USA and American in American Heart Association, 80 million ang naapektuhan. Bisag diri sa atong nasod, mga matay na lang natong kaila, yatakis kasing-kasing. Na ako'y classmate na ko, ang iyang edad 40 plus, ang classmate na ko, mga igala, 50 na siguro na siya. Namatay niya aking simana, atakis kasing-kasing. So ang classmate na ko sa high school, 50 plus, mga 51 or 52. Heart attack, wa magdugay. Tungod ni siya sa lifestyle na to. Imagina ka, pila ka milyon ang apektado. Ikaduha, cancer. According sa mga new cases diagnosed each year, there are more than 1.3 million people diagnosed with cancerous condition. 1.3 million ang madiagnose. So, sumala sa study sa American Cancer Society. Ako kay ambassador from American Anti-Cancer Institute or Society, masang ko. There are more than 547,500 people die from cancer each year, no? 547,500 ang mga matay nga tao kada tuig. Ang buot ipasabot niya ang kung atong kumpyuton o kung atong tinambanon pag-ihap mga higala, there are more than 1,500 people a day mamatay sa sakit nga cancer sa Amerika. Magina ka ana. Wala pa ilabot Pilipinas. So kung mag-survey ta kada adlaw, 1,500 sa Amerika, diri sa Pilipinas, kahibalo ka ata kung pila ka buok ang mga matay sa cancer kada adlaw. Adto mo sa mga hospital nga kanang mga kining mga oncologist, doctor, adto mo sa ilahang clinic kanang mga nag-perform og chemotherapy. Perting daghana sa magpakemo kada adlaw, maglinya guna diha. Diha sa Cybergate o Robinson na ay chemotherapy gi-perform diha kada adlaw, puno kina pirmi, di mo minus sa usa ka gatos ka tawo nang magpakemo kada higayon nga kada session nila. Na depende na siya kung daghan na kaayo. So kada adlaw na ay puno kina pirmi ang clinic diha magpakemotherapy. Kita hadlok kay tas virus, no, pero wa ta mahadlok sa cancer, wa ta mahadlok sa ubang mga sakit nga gibantog mangyud ang number one killer mao ang heart attack, mga higala. Number two ang cancer. Number three, kining gitawag na itong mga Western healthcare, mga third leading cause of death in US gihapon nga dili mo minus sa 250 katao ang mga matay per year sa mga drug prescription, diagnostic, surgical errors, infections in hospitals and drug reaction or overdoses. Kining mga kaso ngayon na nga dito sa Amerika. Dunay mga pasyente nga na namatay tungod sa ilahang ipang-inom. Kaya ang ubad, naman mo sulti kung mo inom sila kay gusto sila maulian dayon. Mga reaction, mga overdoses. No, according to Dr. Barbara Starfield, Journal of American Medical Journal Association, Volume 284, July 2000. No. Mauni ang iyahang report, dili man ni basta-basta po isulti kung dili tinuod. No. Number 4, pharmaceutical drugs. The known dangerous side effects of pharmaceutical drugs have become the fourth cause of death after heart attack, according or cancer and stroke, according to Journal of American Medical Association, April 15, 1998. So more often the cure is worse than the disease, causing the further physical, emotional and financial stress. Nga buti pasabot mga igala nga ang pagpatambal mas labing mangtas kaysa sakit, kay ang pagpatambal maka-apiktar kini sa atong physical condition. Imagina ka kung doon na kay sakit, di man ka mahimutang, worried ka sa imong kagulingon. Magsige man kagunahuna nga, mamatay naman siguro ko ani, di naman tingali ko mamaayo ani, wa na, patay na ko ani, patay na ko ani. Now, kining nahitabo karon nga, panic, nagpanic ang mga tao.
ni ay mga kaso sa panglawas nga wa gyud kaayo ni siya ma dili aware ang tanan, dili tanan tao na kuan ba na inform about aning mga worst scenario. Kay kanang physical depression or physical kuan kanang disturbance, maguol ka, di nakakatulog. Kay magunahuna na lang ka nga ala basi na lang maabot na diri sa Pilipinas, ba na patay na ramo koy mga anak mo inani. So worried kayo ta emotionally, down po ka kanunay, kanang naa kay sakit unya tan-aw nimo murag ikaw ra ang nakahibalo sa sakit nimo, emotionally down po ka na. Grabihan ni akong sakit oy, unsa naman ko ani, wa naman ko kay balo kung unsay akong buhaton. Munang ang uban mag-suicide na lang, kamatay na lang sila. And the worst thing, mga higala, is the financial stability or maigo tag financial stress. Asa man ta mangita og kwarta? Ilabi na kung ang atong trabaho mamaligya lang kandila or manikop ra og kuan, kining unsa ni kining mga gagmayng isda sa daplis dagat, dili ta pareha ng ubang mga panagatan nga mo hawas og tagpila ka banyera. Nya kung pobre kayo ta, asa man tang itag kwarta ani? Muna maning kamot na lang yung tao ng uban nga makakwarta ron, makapatambal. Nya sa hospital ra ba di biya pud libre ang tanan. Although mingon ta nga na ang mga public hospital libre ang mga doktor, pero ang mga tambal nga dapat paliton man nimo, pero do na may healthcare support karon ang atong nasod kanang malasakit center ni Senador Bonggo nga gitukod nila ni President Rodrigo Roa Duterte, wa pa man pugko kapangayo og hinabang diha, pero posible kanang sulayin ninyo og dool kanang mga malasakit center. Kay naa man toy gi-announce si President Rodrigo Roa Duterte nga pa-admit lang mo sa hospital, ipa-compute lang na ninyo nang inyong Byronon diha, unya i submit sa ilaha. Murag na ato instruction ngayon na na mabitaw na siya purpose ng malasakit center. Pero sa mga wakahibalo or walay connection sa mga taga malasakit center, unya emergency yun, papaliton ka og tambal, asa man taong kagipalit, mayroon naghang kaitag mga kaso nga suskots maluoy luoy na kaayomi naagani ko'y pasyente gani ang ilang anak 18 years old na igo og brain cancer. Nagsugod lang to siya sa kaning unsa ni cancer sa bukog, unya ni adto na sa iyahang utok ang cancer cells, ni adtos baga, so daghan kang operasyon, opera sa bukog, opera sa baga, opera diretso na sa utok. Unya karon drain na o nahurot na gyud ang kwarta sa mga ginikanan, government employee ang uba, ang iyang ginikanan ang usa na sa private kuan kining unsa ni kanang employment, pero ni early retirement sila tungod sa ilang anak. Salamat sa Ginoo ang tud karon ang ilang anak buhi pa. Usap ko sa ilang giduulan kay nangayo sila og mga natural unsay ilang ipainom silang anak, kay ni abot na sa point nga murag kasurindero na sila, gani ang doktor nga nag-atiman, panglingo-lingo na nga, wa na sila mahimo, inana ba. Pero dili pagyapon sila mo give up. Mga bitato na ay usa ka madre sa kuan, children's, ka Monsignor Krikenbeek nga grupo, girecommend diri sa ako. Unya, timing pod nga kining mga tawhana, naminaw po dahil sa radyo, nakapaminaw sila dihas Dumaguete. Ya, pag-ari nilang Cebu, siya, akong image si Coach Moto, nagitami, nag-istoryahan na ini. So, kung healthy ang atong pamilya, malipayon ta, di ba? Kay wa ta ma-admit, wala ta magsulod gawa sa ospital. Pero kung dunay masakit sa atong mga sakop, mag-uol ta, apektado ta, emotionally, physically, down ta, unya, apilan dugangan pag yun sa financial na kondisyon nato nga wa tay ikapalit. Now, do na tay usa ka kwan, kining usa ka pamaagi that can boost your immune system. This product is made for the immune system, for the immune system. So, ang imong immune system lang ang atong tudluan
nga maoy mo himo para sa iyahang kagalingon. Nga muligol ang iyahang pagdepensa sa iyahang kagalingon, it will give our immune system a defense against diseases. Unya, siya na po ang mo-repel sa iyahang kagalingon, and then it will protect also the other systems of our body. Importante mang yun na. So, unsa ra atong buhaton sa atong immune system? The three most important thing to do for our immune system. Tulo ka butang angay natong himuon sa atong immune system. Number one is to educate our immune system. Number two is to boost our immune system and balances our immune system. Again, educate, balance, and boost our immune system. Kini bitaw ng atong fiber cleanse, mauni siya'y mutabang sa ato ang tinae. Kaysa ako nang giingon nga ang atong tinae mao'y pinaka-importante nga tinubdan sa kaayuhan sa panglawas. Diha nato i-apply ang water therapy. Mintras mga ligon pataglawas, ayaw yun mo kalimot sa pag-inom o daghang tubig kada adlaw. Kaya kung mo inom tagdagahang tubig kada adlaw, basta limpyo lang, gamit lang yun mo og triple water filter. Kung di pa mo ka-afford, mo palit og Mount Zion water machine or Ultimate Life water machine. Duha na kabuok ang atong water machine. Doon ay Mount Zion water machine, og doon na pag yung Ultimate Life water machine. Parihara na silang duha. Og mahutdan tag Mount Zion, na atay Ultimate Life water machine. Triple water filter, makalimpyos tubig. Yeah, mag-water therapy yun na kadadlaw. Kaya ang atong kidney ana, limpiyuhan. Ang atong tinae, malimpiyuhan. Ang atong atay, malimpiyuhan. Makapagawas og dagang singot. Makapagawas og dagang ihi. So, layo ta sa kidney problem. Layo ta sa colon problem. Layo ta sa liver problem. Kung kusog ka mo inom og bino, kinahanglan kusog sa ka mo inom og tubig. Kusog gani ka mo inom og soft drinks, kusog pug ka mo inom og tubig kay aron mabanlas ang mga poisonous chemicals nga imong nakaon. Kinahanglan nga ang imong tubig limpyo kay sige tuod kag inom og tubig, unya ang imong tubig naay hugaw sa tao. Naay E. coli, naay bacteria kay naa may uban engineer nga ang ilang tubig naay hugaw sa tao. Daghang taya, taas og chlorine, lubog, o di nasakit na hinoon. So para masiguro ninyo nga ang inyong panglawas naa sa luwas nga kahimtang, ang pag-inom og tubig nga gikan sa triple water filter nato maoy luwas nga tubig. Di nakakinahanglan nga mamalit pagtubig kay imo ra man ang itaon sa gripo, di na nakinanglag kurinte. Naalantay ilis-ilisan ana nga filter. So kining fiber cleanse, this is a complete supplement rich in nutrients, vitamins and minerals, and at the same time cleansing sa ato ang tiyan. Ang nakanindot aning fiber cleanse engineer kay dili magsakit imong tiyan. Kay akong giingnan ang chemist ug ang mga scientist nga nagbuhat ni ini, tagae ko og produkto nga dili magsakit ang akong tiyan kung muinom ko ana. Kay ako mismo maoy unang muinom. Kay kalabanan manggod sa mga cleansing products, na itawag nilag mga slimming product, maglain imong tiyan engineer. Sa Coach Eddie, tinuod yun, coach og ligon ta og resistensya, depensa. Kay daghan kaayo ko gi-reflex nga gipanghilantan. Nya wa ko'y laing panagang ang pag-inom ragyon sa fiber cleanse o Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee gikan ni Noring Lapos. Ha? Pag-reflex ako dali, nangaayo dayon ang akong mga pasyente. Ha? Nangaabdict, uy, mao nga dali ragyon na hurot ang akong gikumpra. Salamat kay Coach, God bless. Bago na yung nangumpra o 50 ka-box nga Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, nahurot dayon ang iyang fiber cleanse. Kay mao may iyahang irekomenda sa iyahang mga gipanghilot ng mga pasyente nga nagkagulkol na intawon ang conditions panglawas. So pare, aliya, paspasan na doon eh. Good morning, Coach Eddie. Okay. Mangutana lang ko bahin aning liso sa kamunggay.
pila ka buok imnon kada adlaw kay kining akong customer sa Coach Eddie 10 in 1 Healthy Coffee, mangutana dili ba makadaot unsa man ni 13 pieces ang iyahang giinom kada adlaw. Salamat Coach Eddie, ang dealer ni sa Talamban, Borbaho, si Gertrudis Ochea Mayol, pasailo at taas kayo. Salamat sa Ginoong Hesus, ikaw ang gipadala alang sa katauhan sa pagpaminaw kanimo, Coach. Okay. Bitaw, no? Abi ninyo, kanang lisos kalamunggay, dili na makadaot. Daghan na siyang health benefits. Gani maunay, gitunaan ako sa dihang nilarga kong India. Nagtuon ko dito sa India. Tungod kay sa akong isip usa ka ambassador from American Anti-Cancer Institute, usa sa akong professor, usa ka Indian national. Unya gidiscuss namo ning lisos kamunggay. Ako bitay nagdala aning kasayuran sa lisos kamunggay. Didto nako nakaplagan nga pag-inom na kog tubig, nitamis ang tubig. Ikup pag kami lagruha. Mo to gidala nako ang impormasyon diri sa Pilipinas. So, daghan na nagsunod-sunod ni akong impormasyon. Kay gitun-an man ako ni sa India. Unya gipakaon ko niya og lima ganito kaliso, engineer, ang gikaon nako, lima kaliso siya usapa. Ya paghuman, inom og tubig, sus tamisa hinuon sa tubig, engineer, murag yung kung nag-inom og ganang soft drinks. Kaya ang purpose day ana niya ay para daghan kag mainom nga tubig. Kaya na may tao nga dili kayo hinginom og tubig. Unya, ang benepisyo sa liso sa kamunggay, anti-arthritis, anti-high blood, anti-diabetes, anti-cancer, anti-bacterial, anti-viral, anti-inflammatory. Pwede naghahanan kayo na siya og health benefits ang liso sa kamunggay. Muna nga ka ng inyong mga kamunggay, pabungahan na ninyo, unya, palayaa ang liso sa kamunggay, unya, inyo ng ibutang sa garapon, pwede mo mo kib-kib anak kada adlaw, lima-lima kung mahimo. Di na makadaot kay kanang kamunggay. Miraculous tree na. Kanang inyong gipanghambog ng miracle fruit sauce. Wara na kumingking sa miracle tree nga mao ang kamunggay. Pinakangilngig ng kamunggay sa tibuok kalibutan. Ginoo ko. Ako na nang giingon ninyo. Naamoy punuan sa kalamunggay. Mura na mognaay kaugalingong parmasi sa inyuhang kinabuhi. Nasabtan ninyo? Naminaw mo? Ha? Bahala na mo. Di mo mutuon ako. Nganong dahil di mo manuon ako, mas maayo man po na ba? Para gamay rang makuha na ni. Gamay rang masulbar. Salbar. Good morning, Sir Coach Ed. Ang akong ubo mo hutoy man eh. Naunsa. Ayaw padala ng hutoy-hutoy lagi. Kamu ba? Mag-ubo-ubo gani mo. Ayaw mo kahadlok. Sus Ginoo ko basig COVID, dili man tanang ubo kuan ba kanang COVID dayon, lagi normal kanang ubo, sa wa pa mo abot ang coronavirus, naa naman ang ubo, basig ang imong ubo TB na, ang imong ubo basig nakahanggab lang kag abog, kay naa may tao nga og makahanggab og abog, pero naay gitawag nga allergy sa abog, muubog yung ga normal gina sa atong baga nga og naay musulod nga mga dapaw, mga small particles, mauna nga mukuang yun, muubot, ha? Okay? So, wa naman tayo igong oras. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Huwag maingon na lamang ko, go with God because God goes with you. Mas gipakusgan, mas gipalapda, mas gipaminawan sa kadaghana. Ania ang alternatibong radio. DDYAR. Shetta Size 5. Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Wastong kaalaman kung paano mapanatiling malusog ang ating pangangatawan. Mahalagang paalala kung ano ang dapat nating iwasan at dapat gawin upang mga sakit ay malunasan. Lahat yan dito mapapakinggan sa isang oras na programang Skyscrapers Health Program. At ngayon, pakinggan natin ang lisensyadong wellness consultant, health coach, Eddie Mahilong. Magandang umaga mga kababayan, buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, lalo na sa ating mga masugid na tagapakinig at sumusunod sa ating programa dito po sa DYRL Abian Radio, Bacolod City. Sa ating programa ngayon na pumapayagpag buong Mindanao sa pamamagitan po ng DXRD 711 Davao City. At ito ay napapakinggan din at napapanood sa pamamagitan po ng ating live streaming video.
Mag-log on lang kayo sa inyong mga Facebook account. And then, i-type ninyo ang aking pangalan, Coach Eddie Mahilom. At paki-subscribe din ang ating YouTube channel, Eddie Mahilom or Coach Eddie Mahilom. Yan po, at paki-share ng ating Facebook Live. Ang ating cellphone number ay 0921-604-4155. 0921-604-4155. Naimbag na malim ka na kayo amin yan. Para sa mga kababayan natin sa buong Santiago Isabela. Mayong aga sa aton nga mga palamati diri sa aton nga program sa DYRL Abian Radio Bacolod City. Mayong adlaw sa inyo. Buenas dias, buenas tardes mga kababayan natin sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur. At magandang araw naman kay Ma'am Bimbim Ocampo. And advance happy birthday po sa inyo. Dahil nangangamoy ang masasarap na pagkain dito sa aking sa ating paligid. Okay, sa mga nakikinig din sa atin sa buong Kabisayaan o Visayas sa pamamagitan ng DYAR Sunshine Radio Cebu, 765 kHz sa talapitan po ng inyong mga radio at sa DYIB Voice FM 96.1 Pamplona Negros Oriental at sabay-sabay din ito napapakinggan sa pamamagitan po ng Light FM 98.9 Giholngan City and radio natin Madridijos Bantayan Island. Kaya kayong mga may mga Facebook account, okay, search nyo ang ating Facebook fanpage, Coach Eddie Mahilom. Sa araw pong ito, araw po ng Martes, ika-21 ng September 2021, samahan po ninyo ako muli sa loob po ng isang oras at bago natin ipagpapatuloy ang lahat ay sasayaw muna tayo. Ito pampalakas ng ating mga kasukasuhan. It will also strengthen our lungs and our brain and our whole body structure. Ito maganda sa ating cha-cha music. Maraming health benefits. Para po ito sa inyo lahat, buong Pilipinas, sa ating mga kababayan na patuloy na sumusubaybay dito po sa ating programa, lalo na dyan sa entire Davao City na nakikinig din sa pamamagitan po ng DXRD 711 Davao City. Assalamu alaikum sa mga kababayan natin sa buong Mindanao.
Ayan yan. Sus, kung chacha sa umaga, chacha sa tanghali, chacha sa hapon, abay, sa loob po ng isang taon siguro na pagsasayaw natin, napakaganda na ng ating buong natin katawan. Dahil nagpapatibay at nagpinapalakas niya ang ating mga joints, ang ating mga muscles. At alam nyo ba, yung cholesterol deposits natin sa ating katawan, unti-unting bumababa yung bad cholesterol. Oh. At good for the brain ang pagsasayaw. Dahil siyempre, iniisip mo yung mga pilantik at galaw ng paa mo kung paano mo sasabayan ang cha-cha music. So, ina-analyze mo yan eh. Para hindi maapakan yung paa mo pag meron kang kapartner sa pagsasayaw mo. So, nandun yung tinatawag nating analysis. Oh, parang mathematics din eh. No, tinatantya mo at binibilang mo. Mathematics, applied mathematics talaga ang ginagawa natin. Oh, tapos, andyan yung algebra at iba pang mga natin dyan. May X, may Y, may Z, oh, may negative, may positive, ganun. Atras, abante, ganun. Oh, at ang pagsasayaw, nakakaalis ng stress. Tandaan ninyo, makinig kayo, ang stress ay silent killer. Kaya bawal ma-stress. Kayo dyan na nakikinig, huwag na huwag kayong magpapatukso sa stress. Lalo na yung mga kaharap nyo ngayon, nakaka-stress. ngumiti ka. Smile ka lang ng smile. Alam mo ang taong palaging nakangiti or masayahin, ang biyaya, nasasalo yan eh. Oh, maraming biyaya ang nasasalo natin pag tayo po ay masayahin. Subukan mong maging yung magalitin at irritable. Buong araw mo, hindi maganda. Lumalayo ang pagpapala eh. Lumalayo ang mga blessings sa atin eh. Oh. Bilang isang salesman, ako, matagal na ako sa salesmanship. At nabigyan na rin ako ng mga award bilang isa sa mga pinakamagaling na salesman sa ating bansa. At nirecognize na rin ako na isang magaling na entrepreneur sa buong Pilipinas. Binigyan na ako ng award. Isa sa mga sikreto para marami tayong customer, kailangan accommodating ka. Ibig sabihin ng accommodating is, binibigyan mo kagad sila ng importansya ang customer mo. Hindi pwedeng haharap ka sa customer mo tapos iniisnab-isnab mo lang. At kailangan smiling ka rin. Marunong ka rin sa communication, yung interaction, yung effective na delivery ng message mo doon sa customer mo. Kasi kung hindi ka maganda mag-lay down or maglatag ng produkto mo, hindi maintindihan ng customer mo anong klaseng produkto ito. Kaya masasabi ko na I am one of the successful salesman in our time. Hindi sa pagmamayabang yan. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na kung salesmanship or pagiging salesman, isa ako sa mga effective salesman ngayon. At marami akong natutulungan na nagiging business trainer. Yan. Nagtitrain ako ng mga taong gustong magiging successful sa kanilang hanap buhay. Yung mga taong gusto magpa-train sa akin bilang isang salesman, marami akong tinuruan. Kaso lang, yung iba, kinalimutan ako. Hindi na, nung sila ay nagtagumpay at nagiging successful, ay hindi na nila ako binalikan at sinabihan, maraming salamat, coach. Kaya nga ang tawag sa akin, coach. Now, ngayon, binild up ko ng husto ang aking background, ang aking foundation sa wellness industry
So nagiging health coach na rin ako. Pero actually, isa din akong life coach. No? Kung paano natin ayusin ang buhay natin. Alam ko na ang aking pagkatao ay hindi 100% na perfect. Kasi wala namang perpekto na tao dito sa mundo. Kahit yung pangalan mo ay perpekto, pero meron ka pa rin kapintasan. At may magsasabi at magsasalita talaga ng mga negative against you. And that is acceptable, my dear listeners, kung may mga taong ayaw sa'yo. No, given na yan eh, na may mga tao talaga na ayaw sa'yo at may mga tao na gusto ka. Or may mga bashers, may haters, at saka mayroon ding supporters. So kung magpapatalo ka sa mga bashers, magpapatalo ka sa mga haters, hindi ka makakarating sa pupuntahan mo. You cannot achieve your goals in life. Kasi mula pa noon, maliit pa tayo, may mga haters at bashers na tayo eh sa buhay. So sa pag-aaral natin, mula elementary, high school hanggang college, ginagawa na natin ang mga solusyon kapag dumadating itong mga tinatawag nating mga challenges in life. So, may kasabihan mga kababayan na you cannot please everyone. Hindi lahat ng tao na nakikinig sa'yo ay gusto ka. May mga tao na nakikinig sila pero ang pinakikinggan nila yung mga mali mo. Hindi importante sa kanila yung tama. Yung mga nakikita nila yung mga kamalian mo. So alam nyo, kapag may mga tao na ganyan na walang nakikitang tama, marami yan eh sa ating bansa. Lalo na sa politika. Kahit gaano kaganda ang gagawin ng isang leader, para sa kanila mali pa rin. At hindi tama. Kasi ganun talaga ang kanilang mindset. Na walang nakikitang tama. Pero may mga tao na kahit ilang beses ka pa nagkakamali, pero tinatanggap kanila na ikaw si GD Hill. Oh, di ba? Na ikaw ay si Mr. Eddie Mahilom. Oh, kahit ilang beses ka nagkamali, pinapapatawad kanila. Ah, sige, di bali. Magbabago ka rin. Darating din na araw, itutuwid mo rin ang buhay mo. Itutuwid mo rin ang pag-iisip mo. Itutuwid mo. At ang taong successful sa kanyang buhay, tumatanggap ng mga corrections. No? Pag may mga nagsasabi na hindi yan maganda or mga advisors, nakikinig. Kasi ang taong nakikinig ng mga advice or ng mga corrections, nagiging ano siya eh, nagiging matalas yung kanyang ano, yung kanyang pagharap sa buhay. Kasi yung mga taong walang mga trials na nararanasan, walang problema na nararanasan, yun ang mabilis na kumikitil ng kanilang buhay. Kasi hindi sila sanay sa problema eh. Kaya pag sanay ka sa problema, tinatawanan mo lang ang mga problema eh. Parang kanta lang yan, engineer, na tawanan mo ang problema. Narinig nyo ba yung kanta na yan? So gusto ko lang kayo i-inspired na nakasalalay ang buong araw mo sa magandang kondisyon mo ngayon. Nakasalalay sa emosyon natin ang buong araw natin. Alam nyo ba na ang ating isip, ayon sa ibang mga eksperto, ang ating isip ay ang ating puso. Our thoughts is our heart. So akala natin, mula pa noon, itinuturo na sa atin yung puso natin ay nasa dibdib, na tinitira ni Cupido kapag panahon ng Valentine's Day. Hindi natin alam
na yung pinaka inner part ng ating isip, no, yung ating hypothalamus. Isipin mo, hypothalamus, which the inner part of our brain, ay ang ating puso. Kaya lahat ng pangyayari sa buhay naka-record diyan eh, at diyan magsisimula lahat. So kung ano yung mga iniisip mo ngayon, yun ang mangyayari sa iyo. Kung iniisip mo ngayon na hindi ka nagagaling sa karamdaman mo, talagang hindi ka gagaling. Makapangyarihan ang ating isip. Sabi nga ng isang TV commercial, what your mind conceive, your body will achieve. Kung ano daw ang nasa isip mo, yun ang mangyayari sa buong katawan, buong buhay mo, sa buong katawan mo. Kung ano ang iniisip mo, kung ano yung nasa isip mo. Eh dapat ang laman ng ating isip, puro mga magagandang bagay para magiging maganda ang buong araw natin. Kasi kung masama ang iniisip mo, masama din ang mangyayari sa iyo. Eh tingnan mo yung mga tao na sa panahon ng pandemya. Well, ako naaapektuhan din ako ng pandemya. Pero kinokondisyon ko ang aking isipan na hindi ako mamamatay sa panahong ito. Talagang dinideklara ko yan sa loob ng aking isipan, sa kaloob-looban, na hindi ako magkakasakit ngayon sa panahon ng pandemya. Kasi mahirap magkasakit ngayon. Punong-puno ang ospital. Saan ka hihiga doon kapag na-ospital ka ngayon? Yung iba nga, nakapila dyan, naka-line up sa labas ng hospital. Bit-bit ang kanilang mga oxygen. Isipin mo, tayong lahat ngayon, walang oxygen na binibit-bit. Nakakahinga ng maayos. Ang sarap ng pakiramdam. Napakalaking biyaya ng Diyos yan sa ating lahat. Oh. So, kinokondisyon ko. Nasa isip ko talaga na araw-araw, healthy ako. Kasi kung anong iniisip mo, yun mangyayari sa'yo eh. Kung iniisip mo na mahirap ang buhay natin, talagang maghihirap ka. Alam mo, ako, pamilya ko, napakahirap eh. Kung merong pulubi dyan, pare-pareho kami noon. Kinokondisyon ko ang isip ko na hindi ako mananatili sa buhay na pulubi. Sa buhay na gumagapang sa hirap. Kaya nagsikap ako ng gusto sa buhay ko. Sa tulong ng Panginoon, hindi na ako nagugutuman ngayon. May makakain ako araw-araw. Kasi nasa isip yan nagsisimula lahat eh. Lahat ng mga inimbento sa buong mundo, pati yung mga sasakyan, eroplano, bahay, loop, mga ano building diyan ng mga structures. Lahat nagsisimula yan sa isip lang. Oh, bakit nagawa yung pinakamagandang tulay sa Pilipinas? Dahil nagsimula yan sa idea, sa isip, inisip yan. Oh, kung gusto mo na 10 years to 20 years from now buhay ka pa. Isipin mo na buhay ka pa up to 20 years. Kung gusto mong mabuhay up to 120 years, o dihis, isipin mo na ngayon na mabubuhay ka hanggang 120 years. O. Pero kung iniisip mo ngayon, talo ka na, matatalo ka talaga. Iniisip mo ngayong araw na ito, buweset ang umaga ang araw na ito, mabubuweset ka talaga buong araw. Kaya ang gusto natin na mangyayari, ilagay natin sa ating isipan ngayon na healthy tayo, malakas tayo, masaya tayo. Kasi ang pagiging masayahin, maraming blessing ang lumalapit. Pero yung mga taong masungit, mga bugnotin, nakasimangot, malayo sa blessing yan. Walang customer. Sino bang gusto na customer lumapit sa isang masungit na nagtitinda? Di ba?
tingnan nyo ako, marami akong mga kaibigan, marami akong mga customer kasi smiling ako palagi. Nakangiti ako. Kapag pag tayo po ay nagkasalubungan or kung may chance na magkikita tayo after the pandemic, pag nilapitan mo ako, tatawa ka ng tatawa or nakasmile ka palagi. Iba yung vibration na dala natin. Iba yung environment na bit-bit natin kahit saan tayo pumunta. Kasi ang bit-bit ko na environment, hindi ako nagchichismis eh. Ayaw ko ng mga chismis-chismis. Ayaw ko rin yung pinag-uusapan ang buhay ng ibang tao. Gusto ko, pag nagkikita tayo at nag-uusap-usap, yung pinag-uusapan natin kung paano natin pagandahin ang buhay natin. Di ba? Kaysa ang pinag-uusapan mo, buhay ng may buhay. May problema na nga tayo, tapos ang pinag-uusapan mo, problema pa ng kapitbahay mo. May mga taong ganyan. Bakit kaya? Kaya ako, basta everyday happy lang. Hindi tayo worried, walang pangamba. Siyempre, kasama natin ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Okay, pakinggan muna natin itong balitang kape. Balitang kape muna, Engineer, bago tayo magsayawan ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Pero may paparinig ko kayo na remix, ha? Yung remix na Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Entrada pa lamang ng taong 2020 ay nabiyaan agad ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa nagdaang National Customers' Choice Annual Awards o NCCAA. Coach Eddie Mahilom, tinanghal bilang Most Achiever in Business. Narito ang report. Sinalubong agad ng bagong award ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa pagpasok ng 2020 matapos itong gawaran ng parangal sa National Customers' Choice Annual Awards o NCCAA ngayong taon. Most Outstanding 10-in-1 Coffee Brand at Most Achiever in Business si Coach Eddie Mahilom, kung saan personal itong tinanggap ang award sa Diamond Hotel sa Maynila. Customer satisfaction ang batayan ng NCCAA sa lahat ng nominees. Nakatangi ang taglay ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kailangan masatisfy natin ang mga customer natin sa produkto na yung kanilang binayaran ay value for money. Importante yan dahil requirement ng Department of Trade and Industry na 75% ng binayad ng tao ay masatisfied sila. At na-meet natin yun na requirement para po ay mahalin at tangkilikin ng mga kababayan natin ang ating produkto. Ayon sa organizers ng NCCAA, world-class ang kalidad ng award-winning coffee na may pagmamalaki nating mga Pilipino. Napakagandang pagkakataon po ito. This is a very big privilege for us na mabigyan po kami ng isang award na kung saan nakakuha ng mataas na satisfaction sa mga customer namin. And this is not just an ordinary event, this is a National Customer at Choice Annual Awards. At malaking event talaga ito. Kaya this is a good marketing tool for all of us na nagpo-promote ng ating produkto. Bago matapos ang 2019, ay humakot din ang pagkilala ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee mula sa iba't ibang mga award-giving bodies na kumikilala sa sarap at sa magandang epekto ng kape sa kalusugan ng tao. Okay, our assurance this year, we will maintain the quality, the efficacy of our product. At hindi kayo manghihinayang. At sasabihin ko ulit, stay healthy this year 2020. Naguulat, ito si MJ Mondihar, SMA News. O diba, nung in-interview ako ng media, ang sabi ko, yung aking panghuling mensahe ay stay healthy this year 2020. Eh sinalubong tayo ng pandemic 2021. 2020 to 2021, hanggang malapit na mag 2022, magdadalawang taon na tayo sa pandemic. So, nakahanda na tayo. Bago pa man dumating itong COVID-19, bago diniklara yung pandemic, ready na tayo to defend our health or our body sa pamamagitan ng mga
information na ating napapakinggan everyday. Okay? So, ngayong umaga, uulitin ko po, ngayong araw na ito, ngayong hapon na ito, uulitin ko po sa inyong lahat. Kahit saang kumpanya kayo o anong business na dala-dala ninyo, kailangan, smiling ka palagi sa customer mo. Huwag naman yung kahit nakasimangot yung customer mo, mag-smile ka, pero ibang approachable ka. Yung friendly. Kung baga sa cellphone pa, friendly user. Compatible sa lahat. Okay, ito, pakinggan natin itong magandang sayaw. Ito, sasayawin namin ito sa anniversary. Malapit na ang anniversary natin. November 28, 2021 ang ating anniversary. 11th anniversary. Panglabing isang taon na tayo dito sa ating programa sa radio. Ang aking advokasya. 11 years na po tayo. So, November 28, meron tayong kompetisyon kung sino yung pinakamagaling sumayaw. Ito, may bagong remix tayo na music sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Ayun, tingnan natin kung hindi ka mapapahindak. Yan ay para sa mga millennials. Kasi mabilis silang kumimbot at bumabaliktad kapag sumasayaw itong mga millennials natin. Pero para sa mga senior citizen, ito, at mga yung hindi masyadong mabilis gumalaw, pakinggan nga natin yung original composition ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Coffee ka na dyan, para humaba ang
yan. Basta healthy coffee, Coach Eddie ang pipiliin ninyo dahil ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, proven and tested na, na masarap, epektibo at makakatulong sa pagpapalakas ng ating resistensya. Kaya araw-arawin nyo na ang pag-inom dahil tumitibay ang ating buong katawan. Meron tayong laban o panlaban sa anumang mga pwedeng sumira sa ating kalusugan. Alam nyo, meron akong ibabahagi ulit sa inyo itong mga katas. No? Magagawa tayo ng juice mula sa mga i-explain at i-share ko sa inyo na mga simpleng pamamaraan po ito. This is very simple home remedies and home management na makakatulong sa atin. Isa na dito yung kalamansi. No? Maraming takot sa kalamansi dahil siyempre maasim at baka mabubutas daw yung kanilang bituka. Maraming mga haka-haka na ganun. Pero hindi ba ninyo alam na maraming health benefits ang kalamansi sa ating kalusugan? Isa rin yan sa mga tinatawag nating mga natural medicine na nasa paligid natin or nasa kusina lang natin. Ang pangalawa na pwede nating gamitin pang sa araw-araw, itong bawang or garlic. No? So, first, kalamansi. Pangalawa, yung garlic. Now, pangatlo, yung sibuyas, sibuyas, yung pula na sibuyas. Hmm. Yung pang-apat ay ang carrots. Panglima, yung labanos. Oh. Tsaka yung yan lima. Yeah. Or dagdagan natin yung luya, yung luyang dilaw. Pero ito yung pinaka pinaka priority na combination, yung kalamansi, bawang, carrots, sibuyas and labanos. No? Ulitin ko, kalamansi, bawang or garlic, pangatlo yung sibuyas, pang-apat yung carrots, at pang-lima ang kalamansi. Matagal ko na ginagawa ang pag-extract ng juice or katas ng kalamansi. At tinuturo ko na rin ito sa mga tao dahil pinag-aralan ko ito. Meron po kasi akong libro ng mga herbal medicine, mga natural management. Marami akong libro. Pero bihira ko lang binabasa yung iba sa sobrang dami. Pero alam nyo ba na ang kalamansi ay pwedeng natural remedy po natin sa mga taong humihina ang kanilang kalusugan or parang walang ganang kumain, walang ganang kumilos, walang ganang makikipag-usap, walang ganang magtrabaho, or parang walang gana sa lahat ng gagawin niya. Oh. At nakakatulong ang kalamansi sa lahat ng uri ng pagdurugo. Oh. Lalo na yung mga nagdi-discharge ng dugo, nagsusuka ng dugo. Tingnan mo kaya yung Engineer Jed, yung ating internet kung okay pa ba? Ha? Okay pa. Kasi biglang biglang kumurap-kurap ang ating lights natin dito sa studio. Kala ko brown out nga. Ah, okay lang. Sige, tuloy tayo. Nakikinig pa kayo dyan? Oh, naririnig nyo pa ba ako? Sige, ang pinag-uusapan natin ang kalamansi.
Now, may mga tao na ang calamansi ay ginagawa nilang talagang nilalagyan nila ng honey or nilalagyan ng tubig. Pero aking pamamaraan, yung pure na katas or pure na juice ng calamansi. At maganda rin ito sa ubo. O, pag may ubo ka, tuberculosis, even cancer. Dahil sa mataas na content or substance na vitamin C at antioxidant. Or itong inflammation or pamamaga sa ugat. Mga kagat ng kulisap or lahat ng uri ng lagnat at infection. No? Maganda ang calamansi. So, sa akin, 10 piraso lang ang nire-recommend ko na inumin everyday. Ang tuloy, maraming nagte-testimony niyan eh. 10 pieces lang nga sa akin. Samantala yung iba na mga herbalist or mga alternative doctors, ang nire-recommend nila pataas ng pataas eh. Mula sa 10 hanggang umabot ng 100 to 200 pieces every day ang iinumin. Meron akong chart niyan eh, na sa first day iinom ka ng 6, sa pangalawang araw 12 pieces na, sa pangatlong araw 18 pieces hanggang sa 14 days na ano na pag-inom ng calamansi. Pero sa akin, para hindi naman masyadong ano yan, tawag dito yung mga masyadong marami or baka mga ngasim na yung sikmura mo, so ang ginagawa natin 10 piraso lang every day. Napaka misteryoso ang calamansi. Hindi mo alam kung ano ang nilagay pa ng Diyos diyan sa calamansi na yan. Pero may mga tao na sinasabihan sila na umiwas kayo sa calamansi. Dahil nga, ang calamansi ay napaka-asim or pamilya ng citrus fruits. May mga tao talaga na pag kumain ng mga maaasim, inaatake ng ulcer nila. Siyempre, itong ulcer, pag may ulceritis ka, nagkasugat-sugat yung bituka mo, pag kumain ka ng maanghang or maasim, talagang mahapdi yan sa tiyan mo. Kaya, kung nararamdaman mo yan, dahan-dahan lang sa pagkain ng mga maanghang at mga maaasim. Pero alam nyo ba, ayon sa author ng sumulat ng ano nito, ang pag-aaral tungkol sa calamansi, na marami itong matutulungan. Marami itong maitutulong sa kalusugan natin. Sipin mo lahat ng klase ng mga infeksyon, lagnat, ubo, mga kagat ng mga insekto, o pamamaga ng ating ugat, even cancer, tuberculosis, pagdurugo, ubo, walang ganang kumain, matamlay. Huwag po kayong matakot sa calamansi. Kasi ang calamansi ay blessing yan para sa atin. So, ang gagawin nyo lang, pipigain nyo lang ang calamansi. Kunin nyo ang katas, 10 piraso. May sikreto ako dyan. Makinig kayo. Makinig kayo. May sikreto ako para hindi masyadong maasim ang calamansi. Itinuro ito ng isang hindi ko kilalang tao at nakikinig siya sa akin sa radyo. Ang sabi niya sa akin, alam mo coach, meron akong ano dyan, sikreto para hindi maasim ang calamansi pag iniinom mo. So sabi ko, sa papanong paraan? Sabi niya, makinig ka coach at ishare mo ito sa mga kababayan natin. So sabi ko, ano yan? Alam mo coach,
Yung kalamansi, kapag nilagay mo yan sa labas ng bahay mo, ng buong magdamag, buong magdamag nasa labas ng bahay mo sa gabi. Lagay mo sa gabi, doon sa labas. Ilagay mo rin sa, ano, sa malinis na lagayan. Tapos, hayaan mo lang buong magdamag yung kalamansi sa labas ng bahay mo. Tapos, sa pag umaga na, na hindi pa sisikat ang araw, kunin mo yung kalamansi. Hiwain mo. Pwede mo nang inumin yan. Hindi na maasim ang kalamansi. Medyo manamis-tamis na. Ginawa ko naman. Sinunod ko yung instruction niya. Oo nga. Hindi nga masyadong maasim yung kalamansi. Kasi may mga tao na takot sa kalamansi. Pero alam ba ninyo na ang katas ng kalamansi ay napakataas ang alkaline level niya? Ang alkaline level ng katas ng kalamansi ay nasa 9.5 pH level. Pagdating doon sa stomach natin, yung katas ng kalamansi, magiging alkaline yan. Hindi yan acid. Mali yung pag-iisip natin na ang katas ng kalamansi ay acidic. Actually, ang totoong acidic, yung karne. Yan ang acid. Pero, nasasarapan tayo, eh, lalo na pag adobo. Diba? Masarap pag embutido or ano pa, crispy pata or papaitan. Gusto ko pa naman yung papaitan. Isa sa mga gusto kong ulam nung ako'y nasa Singapore. Kasi sa baba ng aking tinutuluyan na condominium sa Orchard, Singapore, merong Ilocano doon na may restaurant. So yung mga customer niya, mga Pilipino lahat. $5 ang every meal. So sa $5, Sing dollar, kung i-convert natin sa Philippine money, nasa 150 pesos, 160, 170 pesos, yung isang kainan mo. May papaitan ka na, may isang ulam ka pa, may isang soft drinks in can, tsaka isang kanin. Sabi ko, ayos to ah, $5 lang. Mura doon sa Singapore eh, pagkain, mura. Ang mahal doon, yung damit, yung pamasahe, mahal. Yung renta sa bahay, mahal din. So, pero kung pagkain lang, maraming mura lang. Merong ang 60 cents, merong 1 cent, merong $1. Tuloy tayo. So kumain ako doon. Sarap. Nasasarapan ako sa papaitan. Masarap magluto ang mga Ilocano ng papaitan eh. Ang sarap talaga. Nabubuhay ka sa ano, yung matamlay mong kondisyon, parang nabubuhayan ka ng loob. Pag hinigop mo yung sabaw na papaitan. Lalo na yung laing. Nako. Yung laing naman, pag pumupunta ako ng Hong Kong naman, kasi doon sa Hong Kong, may tinatawag doon na worldwide. Itong worldwide, ito yung building na kung saan lahat ng mga Pilipino nandun. Isa sa mga kaibigan ko naman doon, may restaurant, Bicolana. So, ang kanyang restaurant doon sa worldwide, alam to ng mga OFW sa Hong Kong eh, yung Bisacol. Ang ibig sabihin ng Bisacol, Bisaya, Ilocano. Bisacol, Bisaya, Tagabicol. Yan. Combination niya, Bisacol. Hindi ko makalimutan to eh. Ang gusto ko naman doon sa kanyang restaurant, laing. Napakasarap ng laing. Ito'y pinatuyong dahon ng gabi. Tapos, niluto ata sa karne na may niyog. Tapos tinimplahan, naku, sarap-sarap talaga. Yan, every country, meron akong signature na pagkain, na pagkain Pilipino, pagkain Pinoy. Ito, so ngayon, tuloy tayo. Mga acidic ang kinakain ko,
Pero itong laing, hindi masyadong acidic kasi may dahon siya ng gabi at saka may kunting karne. Pero itong papaitan, acidic yan. O ang kalamansi, hindi yan acidic. O, alkaline yan. Kaya may mga nagtetestimony sa akin. Sabi nila, Coach, thank you ha sa kalamansi na ano pamamaraan. Nawala yung aking hyperacidity. Actually, isa sa mga makakatulong sa'yo sa hyperacidity, gastritis, acid reflux, stomach problem, katas ng kalamansi. Oh. Noon, meron akong ubo dahil siguro sa biyahe ko sa kahit saan ibang bansa, ikot-ikot ng ikot sa buong mundo, inuubo na ako. Hindi naman yun COVID kasi wala pang COVID noon eh. Isa lang ang nagpatanggal ng ubo ko, yung pag-juicer ko ng pag-extract ng juice mula sa kalamansi. 10 piraso lang iniinom ko bago kumain. Hindi siya maasim pa sa diretso lang. Pero kung gusto mo talaga na medyo okay yung lasa niya, lagyan mo ng isang 1 pinch of salt. Isang ano lang. Lagyan mong kunti ang pure kalamansi, mawawala yung asim. No. So, yan ang power ng kalamansi. Gusto kong ipagpapatuloy ito dahil marami pa itong mga maitutulong sa inyo. Itong mga home remedies natin ito. Mataas ang vitamin C sa kalamansi, mga minerals and other nutrients ang makukuha mo. Yan, nasa paligid lang natin kung masipag ka lang magtanim ng puno ng kalamansi. Hindi na problema yan. Oh. At saka, pinapalakas natin ang industriya ng kalamansi kasi marami itong health benefits. Basta sa atin, kung gusto mong gamitin sa natural management or natural treatment sa kalusugan mo ngayon, huwag mong haluan ng honey, huwag mong haluan ng kahit ano pa. Pure lang na katas ng kalamansi. Dahil maraming mga health benefits yan. So, sundan nyo lang ang aking programa. Dahil marami pa akong pwedeng ma-share sa inyong lahat. Ito ang unang, medicine in your backyard or in the kitchen is kalamansi. Now, dahil nga, meron tayong mga produkto na pinopromote itong Sick Virgin Coconut Oil natin. Isa sa mga magandang produkto rin natin na ini-endorse ko. At available ito sa lahat ng mga areas sa Bacolod City, Dumaguete City, Bohol, Cebu, available sa Davao yung Sick. Ha? Basta Sick Virgin Coconut Oil lang. Hindi po natin ito nilalagay sa mga pharmacy or mga tindahan. Direct po tayo sa consumer, sa mga dealers natin. Kasi ang ginawa ko, livelihood program ito ng mga dealer natin. So kung gusto nyo magiging dealer sa inyong area, pwede kayong magpa-member. 4,500 ang ating membership. I-text nyo lang ako, 0921-604-4155. Mga kababayan, buong Pilipinas, naway meron kayong kunting napulot at natutunan dito sa aking programa ngayong araw na ito. Stay healthy, stay happy, and don't worry. And most especially, kapit lang sa Diyos at hindi ka manghihinayang at hindi ka mawawala ng pag-asa. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po. Bukas ulit dito po sa ating programang Pangkalusugan with Coach Eddie Mahilom. Coach Eddie, 10-in-1 healthy coffee. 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 Parang pag-ibig kapag
I am a Coach Eddie, 10 in 1 Healthy Coffee. Para araw-araw, ikaw ay healthy. Green tea, carnitine, stevia, mangosteen. Green coffee, green barley, robusta, collagen. Psyllium has at Dairy Cream. Yan ang 10 sekreto ni Coach Eddie. Walang dinagdag na asukal, walang caffeine, kaya masaya ang lahat. Ano pang hinihintay, mag-healthy coffee ka na dyan. Para humaba ang buhay, mag-coach editin in one healthy coffee. Para sumigla ang katawan at tumalas ang isipan. Alright, happy Tuesday po sa ating lahat. Ay, nagtinagalog pa man ko. Bisaya na muna ita. Pasensya na mo ha. Sa mga taga-Gihulngan, maugyo na ang atong pang-alas 10 na to. Paminaw ra gud mo ana kay nindot man pud paminaw ning magtinagalog ta. Mga on po tagtagawag panagsaba. Ya, kada adlaw ninyo na madunggan alas 10 hangtod alas 11 ang atong Tagalog program. Actually, starting October 1, madungog na ta sa Tibuok Metro Manila. October 1, Tibuok yun Metro Manila. Karon sa northern part pa sa Luzon ang DWSI, madungog ta. Pero karong October 1, madungog na ta sa Tibuok, Cavite, Paranaque, sa Makati, no, sa asa pa. Tanan nga mga lugar sa Manila, Malabon, Quezon City, dungog na tanan dito. Hurot, Tibuok, Metro Manila. Ingnon niyo na inyong mga parente dito nga maminaw sila sa atong programa sa October 1 sa DZAR 1026 Metro Manila. 1026 sa dial sila mga radyo sa October 1 panuuna. October, kung ano October 4. Pitsa 4 sa Oktubre magsugod ang atong programa dito sa Metro Manila. Aron daghan pod tag matabangan didto napita nga makatilaw pod sila sa atong produkto kay di pamantanan gyud ang nakatilaw nining product nato gud mao na nga dili ligon ang ilang depensa o ilang resistensya para mga buhi patatanan indi ta mga matay aning sayo atong i-share atong ipahibalo sa tanan nga ni atay mga nindot nga mga products nga atong gi-endorse kanunay diri sa atong programa. So maayong pagpaminaw kanatong tanan sa Tibuok, Dumaguete City karon, sa Tibuok, Valencia, Bakong, Dawin, Sibulan, minaw nato. Kamong mga taga Bindoy, Tayasan, diha sa Tanhay, Ayungon, madungog punta diha kada adlaw pinaagi sa kining atong programa sa DYIB. Pamplona Negros Oriental o sa pang-alas 8 na akong programa sa Ka Alegre FM 93.2 sa dial sa inyong mga radyo Ka Alegre FM. Unya ang alas 9 hangtod alas 10 madungog mabati ko ninyo sa Radyo Mualbual ang Dagway sa Paraiso 92.3 po sila. Radyo Mualbual, ang Dagway sa Paraiso. Unya, inig ka alas 10 hangtod alas 11,
sa Light FM 98.9 Giholngan City, Negros Oriental. 2 hours yun ta magkuyog. Tinagalog o Bisaya. Nya, kung gusto mo, mo greet sa inyong mga pariente nga naa sa Manila, kumusta sila? Pwede ninyo sila sultihan nga maminaw sila sa itong programa sa October 4 pa mag-start. Adlaw'ng Lunes na siya. Hapon ang ato ang schedule sa Manila, dili buntag. Hapon lang. So ang atong programa sa buntag nga Tinagalog, ipadungog na dito sa Manila sa hapon. Alas 2 hangtod alas 3. 1 hour na siya. Monday to Friday. 2 to 3 p.m. Oh. Kay dili man available ang buntag nga oras dito. Naa na may naka-program na. Muna nga arita sa hapon na lang. Pero okay ragi hapon na. Live ragi hapon na. Kay adlong lunes po nila madunggan dito. Hapon lang. Ingnon ninyo yung mga parentes Manila ha. Nga maminaw sila sa atong programa sa DZAR 1026-1026 sa dial sila mga radyo. Sa Tibuok Metro Manila na madungog ang atong programa Tinagalog. Unya alas 2 sa hapon hangtod alas 3. Pwede sila maminaw sa itong programa na to. Aron makadungog po sila sa atong mga impormasyon or mga health tips nga atong i-share diri sa atong programa. Okay? Good morning, coach. Unsa may kalahian sa mild stroke o sa heat stroke? Kay pareho ang akong ulo, apektado ang wala sa akong naong, pareho hangtod sa akong liog. Paliho kog explain. Salamat from Rocky Presente of Cordoba, Cebu. So mild stroke o heat stroke. Maurag yun na siya, sir. Heat stroke, nga pwede matawag po siya nga mild stroke. Mild, dili kaayo grabe. Kay kung mingong kag severe nga stroke, kato namang yung di kakalihok, nga di nakakaistorya, mahiwi na imong baba, mamuy po yung imuhang pikas nga lawas nimo. So kining heat stroke, tungod ni siya sa kainit sa ato ang panahon. Kanang grabe kaayo init imong balay, kay ang atop, walay kisami, unya init pag yun sa gawas, muna nga ma-heat stroke ka tungod sa kainit na stroke. Ang meaning anang stroke, atake sa utok. Ha? Atake sa utok, meaning anang stroke. Brain attack. Lahi man po ng heart attack o ang brain attack. So kung sa utok kagi-atake, muna itawag o brain stroke or kining ubang termino nga gigamit sa mga medical expert, heat stroke tungod sa kainit sa panahon. Unya kung moingon ang doktor nga mild stroke raning imuha due to heat stroke tungod sa kainit. So kung mild, oh, dili maulian pa ka ana. Basta kamao lang ka. So apektado ang imuhang naong hangtod liog nimo. Ang tuli kining stroke na ay ugat sa imuhang utok nga ni bagtok ang dugo. So muna nga tagaan yung gagmintinan sa doktor nga palapsaw sa imuhang dugo, di ba? Naa kay mintinan sa na sir nga palapsaw sa dugo. Na may i-recommend na ng doktor nimo aspirin o sa pato. Basta ang akong familiar is aspirin. Kini siya mga blood thinner ni sila. Nya kung high blood po ka, naapog kay maintenance na. O diabetic po ka, naapog kay maintenance. Taas kag kolesterol, naapog kay maintenance sa kolesterol. Na kay sakit sa kasing-kasing, naapog kay maintenance sa kasing-kasing. Na kay sakit sa atay, naapog kay maintenance sa atay. Naapog kay maintenance sa kidney, naay maintenance sa sugar, naay maintenance sa UTI. So daghang kay kag maintenance mo minang mga pasyente tag napulo kabuok ang tambal imnon kada adlaw kay pindi nag maintenance. Lain-lain problema. So, kining imuha, naapiktuhan ang pikas naong ni mo, hangtod liog ni mo, actually, ang pinaka-kuanan ni, cause ni anong murag nagbanhod or na-paralyze gamay ang imuhang pikas lawas, na ay ugat sa imong utok nga barado. So, timan ini, kung dili kahinginom og tubig,
ang imong dugo inig-init sa panahon, mulapot na, mo sticky, kasabot mo anang lapot, sticky ka na, magpilit ba? Magpilit ang atong dugo. Gitawag na siya sa medical expert o rulo formation, according to my professor, who is also a professor in the College of Medicine, maestros mga doktor, professor na ko sa una, sa Wellness Academy. Ang tawag ani nila is rulo formation. Nga ang imong dugo nagpilit-pilit. Murabag sinsilyo sa kanang sinsilyo nga kwarta ba nga imong gipatong-patong, mao na siya meaning ng rulo formation. Kay ang normal nga kuan blood flow, ang normal nga pag-circulate sa dugo nato kung tanaon sa laboratory sa microscope, ang atong red blood cells bungkag gina siya, murag sapa ba nga maanod gani ang mga kuan kana mga dahon bisa kun sala niya nga bulog sa sapa, bungkag siya. Ang atong dugo kung tanaon nimo sa kuan sa laboratory, lingin ang purma sa red blood cells, lingin kita gid nako kumao gid ay ni no. So siya katong dili kayo siya mo inom og kanang tubig, gitest pud namo, naitaw nga among giexperimentuhan nga wala namo paimna og tubig sulod sa unom ka oras, unya gipasuroy-suroy namo siya sa init sa gawas, gicheck namo yang dugo, sus kita ginamo gapilit-pilit ang iyang dugo. So delikado na kung magpilit og maayo imong dugo kung di kay hinginom og tubig, maigo gyud kag stroke or atake sa kasing-kasing. So among gibuhat, gipainom na mo siya tubig, giparelax na mo siya, o gipainom siya na mo o gatong palapsaw sa iyang dugo, gicheck na mo o balik ang iyang dugo. Nakita na mo, ngayang dugo, bungkag na. Yung kumusta yung paminaw siya? Hapsay na akong paminaw. O nang nagtudlog yung kumpirmi ninyo nga mag-inom ta pirming tubig aron makalikay ta sa stroke or kining gitawag nato og atake sa utok to gumikan sa kainit sa panahon. 70% to 80% maluwas ka. Di ka madali-dali og kaigo og stroke. Depende pod kay naapoy uban nga mo trigger ang stroke. Pareha atong usa ka pasyente nako, nag-post sa Facebook. Nagduwa-duwa pa siya hang apo engineer. Pagkaugma namatay. Dili pud COVID ang namatyan. Nangutana ko sa anak niya, kumusta, unsa may namatyan papa nimo? Kalita man. Gaduwa-duwa pag ito sa apo, gakanta-kanta pag ito gahapon. Ingon siya na stroke lagi coach. Diretso magkamatay. Niya, iko nga, mao ba? Siya nga, nasuko, mangudo siya maayo, good. Saka ko nung dugo niya ba? Kay high blood lagi. Pwerte ko nung suko ah. Ang kalagot, way kabutangan. Mao'y hinungdan nga giatake sa utok. Patay, retso. Oh. Muna kuya kung high blood na kadaan, taas imong presyo sa imong dugo niya, na ay time engineer nga nasuko kag maayo ba? Nasuko ba karon ka uban nimo sa balay nimo nga grabe gyud nimo pagka lagot nga halos kauno nimo siya sa nga buhi. Na may mga tawo nga di kapugong, dili ka control sa ilahang kasuko nga ipagawas yun nilang maayo ang ilahang kasuko. Ang uban ana mo dugo ang ilong basta sobra na gani ka kalagot gani. Mo dugo imong ilong, gawas ang dugo sa imong ilong. Ang uban pud ana maglabad og may ang ulo. Kuya wana iniglabad sa ulo. Naay ugat dito nga mubuto, kay naa may ubang mga ugat nga barado na nya mubuto tungod sa kakusog pressure. Kuyaw kay na patay us kuyaw ka kumatos gyud dinso ana. Mao nay nahitabo ato ni Isabel Granada. Si Isabel Granada usa to sa among model sa una. Unya mautoy akong pakantahon kung naa koy mga dagkong event kanang mga assembly sa mga membro. Niya mga anniversary, pakantahon to na ko si Isabel Granada. Kay model man to na mo, giswilduhan man to na mo. Iya, karon, nipahawa na siya sa among kumpanya. Nagtukod silag iyahang kumpanya. Kaya ningad to silag Qatar.
Nag-concert sila dito. Ya tungod tingali sa grabing kapalo biya kag Qatar nga init biya kay na diha. Na heat stroke. Basta kay lima ka ugat ang na damage. Mabuhi ka ana. Lima ka ugat sa iyang utok nang buto, nag-bleeding ba? Ni gawas ang dugo sa iyang utok sa iyang ugat. So kung mag-bleeding na gani na delikado na. Wa man siya mamatay dayon, pero dito siya sa ospital, kumatos na siya, unconscious, wa na siya kalibutan. Di ungo, kuan, kaya padayon ang iyahang treatment dito sa gawas, kaya dito man siya nag-atake. Ang naitabo ato, nisinggit na igmaayo sa iyang concert, kaya grabe mga ito mo, birit, gato si Isabel, taas kaayo ang siguro ang pitch niya ang igamit niya, pag kanta niya og kusog, ni saka ang blood pressure, plus stress pag yun sa biyahe, init pag yun ang panahon, sticky ang dugo, ah, patay siya, uli sa Pilipinas, wala na, patay na. May delikado, ana, high blood gaw niya, mubirit ka og kanta, nga mukanta ka og ganang, for my love will see you through, niya high blood ka, patay ka. For my love will see you true. Da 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 da. Ya singgit kag maayo anagon. Okay ra ko kay di mag high blood. High blood gani ka nya musinggit kag may kanta patay ka na. Ayo kumpiyansa. Oh gatuo mo nga ang pagkanta ha? Kanang unsa na? Okay siya. Naapoy dili okay kung high blood na ka ya nagiatake na gas kasing-kasing kanta kag taas kayo na kana gani mo katawa lang gani ka og maayo ka ng grabing katawa nimo na iuban na ma stroke kay inig katawa nimo og kusog kana na magitawo nga mo bahakhak grabing katawa nga utong-utong mamula nang naom saka man ang blood pressure nimo stroke pug kana na iuban nakadaog sa luto. Unya, ang iyang daog, 100 million baron. Sus, tungod sa kalipay niya, grabe niyang layat-layat, nakalimot man siya nga high blood, ay siya, saka bitaw ng blood pressure, retso, heart attack, stroke, patay. Munang, unaa gani mo'y sakit, naa gani mo'y kondisyon nga high blood ka, naa kay history sa kanang heart attack, or mild heart attack, or mild stroke, kalma-kalma ragyod. Ha? Ayaw yun magpadala sa emosyon kay sobrang kalipay, delikado. No? Pareyara na atong pasyente nga nagpa-opera siya sa ospital sa iyahang baba kay dili man makaabli og maayo iyang maburong lakjo ina na ba. No? Karon gitahi iyahang baba ana ya. Karon pag human sa iyang operasyon, successful kayo, nangutana siya sa iyang doktor. Dok, pila may akong bill sa ospital? Ingon ang doktor, 100,000. Siya, unsa? Asos, naabli og balik ang opera. Relax lang yun. Ay, kakurat. Oh, ika nang makuratan ka, nilikano. Unsa? Ang gibayaran niya 100,000 na abli nung balik. Muna'y giingaw na ito. Nabugat ba? Nabugat. Muna'y kayo magkumpiyansa. Patimpla sa kong balik kong kape, engineer, may samtang magsigi kong yaw-yaw din eh. Yan ang utana mag-uni si Rocky Presente. So, naabita to papa ni Engineer Philip, ni uli ito sa kamutis si Engineer Philip sa Tudela Kamutis. Na-stroke mo yan, Papa? Kalitra kayo ba? Yan mo to, ako gingnan nga. Basta, mag-water therapy lang ang imong Papa. Yan, paimna na og sick virgin coconut oil. Kaya naaman po ni siya'y function. Nga ang sick virgin coconut oil makapa normal sa blood pressure. Pero dili ni siya tambala. Natural rin eh. Kaya ang mga cholesterol ni mo nga bad, iyahang i-convert into energy, unya ang good cholesterol ni mo musaka.
niya paimna og kini akong vegetable capsule nga akong ipare sana og Coach Edit 10 in 1 coffee. Perting lipaya niya atong niaging adlaw ni balita nako. Ingon siya, Coach, lipaya hinoon ni Papa? Kung ano man. Ingon siya, gipainom nako siya Coach Edit 10 in 1 coffee og katong vegetable capsule nga imong gi-combine. Nakalihok naman ang pikas niyang tiil, maisa-isa naman kuno niya. Niagi kuno si Mana, di yung kuno malihok niya, na mild stroke mo yung papa. Muto, gidadaan niya o wheelchair dito sa Kamotis. Ang muto, magamit pa ba ka itong niya, ang wheelchair nga makalihok naman, pero basig, di pag yung kaayo makalakaw. Makalihok na kuno. Iko pa yung napod o sick virgin ko kuna to wala para kuan, sigurado yun. Tuwa-tuwa. Tapos, one week to ni vacation sa Kamotis Island si Engineer Philip de la Serna. Oh, ang nipuli ron na rin si Engineer G.D. Hill, ang akong, ang kapartner po nato diri. So, muna si Rocky presente, mayuntag na kay kwarta, makapalit kag water machine. Kining atong water machine, importante kayo ni kadaadlaw. Jesus. Maunsa bago nang sige tag pundo og daghang kwartas bangko niya og mga matay ta di na nato madala sa ikaduha natong kinabuhi. Ibilin mo gina nato atong bahandi nato. Og ako lang mo na sa balay duha gyud gabuok akong water machine oi. Kay manigurado gyud ko nga di pud saan man nato nang kwarta og mga sakit ta. Kahibalo ba mo nga, daghang kayo mga milyonaryo na gahigda sa ospital karon nga ulahi na ang tanan? Kay tihik man kayo. Di man mo hatag og budget siyang panglawas. May mga, to, umumana, promosyon na niya, arumahalinan siya sa iyahang produkto. Dili man ingon nga, promosyon na niya ako. Kay gidesign man yun ni para makatabang na to. Sultihan ta mo, bisag pila pa ka milyon ang imong kwarta kung ulahin ang tanan. Bisag kung saan pa na nimo ng imong minilyon, di na makapabalik nimo sa imong kinabuhi. O, kadagang nangamatay ron mga dato kayo, natabangan bagun sila sa ilahang mga pundo sa bangko ng minilyon, wala. Bulahan ka, nga kadaadlaw mo, naminaw mo na ako. Kaya at least, ginagmay nga mga pamaagi, bisag wa tay dakong kwarta, or watay trabaho, watay income, ang kaayuhan sa atong panglawas, magsugod maguna sa huna-huna na to. Ako na nang gimensyon kaganiha sa akong programa sa Tinagalog, nga naay panultihon, nga kung unsay imong huna-hunaon, mao ikaw, mao yung mahitabo ni mo, diha man magsugod ang kaayuhan. Bisag mingon ka, pobre ka, way kwarta, no, way trabaho, nagkamang skalisod. Pwede ka nga maulian sa imong sakit kung ang imong huna-huna positibo sa mga maayo nga mahitabo nimo. Dili ka maghuna-huna og dautan. Kinahanglan ikondisyon nimo kada adlaw ang imong utok nga imo raning makuan tanan, ma-overcoman or imo rang madaog tanan or mamaayo ra gyud ka sa imong sakit, kinahanglan na agyud ka ana nga mindset. Dili pwede magsigita pareha uban, gusto dayon maulian. Ngano nga pa man ko maulian, nakapalit na mig water machine, nakainom na kog sick virgin coconut oil, nakainom na kog mga kuan, mga gipang recommend nimo nga kape nga manggihapon lagi ko mawala, lagi ko mauli eh. Ang sige makagiyaw-yaw og negative. Inumdumi kini nga ang atong dila naapod ni siya kinabuhi. Life and death is in the tip of your tongue. Ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang kinabuhi, ang kaayuhan, ang kadaugan magbase sa imong dila kung unsa ipang litok nimo kanadlaw ug sa imong hunahuna. What you think is what you are. Unsa imong hunahunaon mao ikaw. So ang kaayuhan magsugod sa huna-huna, dili sa mga food supplement. Maunsa man ang food supplement diha? Maunsa man ang atong kape? Maunsa man ni atong mga gipang recommend o mga tambal nimo kung wa pug kay pagtuo sa imong kagulingon? Nga ang belief system nimo magsugod sa imong kahilagman sa imong kagulingon.
No? Kay bisa pag nagsigi kag tumar sa imuhang mga tambal, unyawa pug kay pagtuo sa imong gugulingon nga maulian ka, di gyud ka maulian. Dako kaayo nga factor or dako kaayo na siya nga contribution sa healing process kung mismo sa imong huna-huna ayo na ka. What your mind conceive, your body will achieve. Mao na siya. Combination. Di man pwede nga puro rata nagsalig da sa atong gipang-inom, mga tambal, gubang pa diha. Pero wa pud tay cooperation sa atong gagulingon, sa atong una-huna. Ini atong gipanulti, sukwahi. So, para paspas ang imuhang healing process, imong isulti nga, kining kape, kining sick virgin coconut oil, kining water therapy, o kining gipang discuss ni coach, makatabang ninyo instrumento sa kaayuhan sa akong panglawas. Kana, nindot kayo na siya nga attitude. Nindot kayo na nga mindset. Imong gikondisyon ng imong kagulingon, kay diha magsugod ang tanan. Muna akong giingon kaganiha, kanang taytayan sa Cordoba Link diha. Asa man na nagsugod? Di ba sa huna-huna og ideya sa tao? O karon naana, kita na nato. Kay nagsugod na sa huna-huna. Kung wa pa'y naghuna-huna, anak, mahitabo ka na. Inana ka powerful ang atong huna-huna. Nasabtan ninyo? Kining COVID-19 nga nikatap sa tibuok kalibutan, ideya man eh sa usa ka tawo nga magpagawas siya og virus nga iyahang nga kini mo katap sa tibuok kalibutan, ideya man na niya o nahitabo. Oh, powerful ka yung idea sa tawo. Dili man ni siya hinatag sa Ginoo ang virus. Dili ni siya silot sa Ginoo. Wala ta siluti sa Ginoo. Buhat kini sa tao. Ideya sa tao nga maghimo og kadaot sa tibuok kalibutan. Ang nakanindot kay kung naa kay Ginoo, di ka mahadlok. Ano mahadlok mo kanam tay Ginoo? Di ba? Kay unsay mahitabo, mamatay ta diri sa kalibutan. Anytime, sigurado naman ta nga asa ta padulong. Ang kuyaw ana engineer og mamatay sa COVID unya, wa kahibalo asa padulong. Imagina ka nga sa purgatorio pa kuno siya. Uy, ug ako po di po ko musugot nga adto ra ko sa purgatorio ibutang langit jud ko gusto. Ayaw magsugot oy. Oh, ano adto ko gusto purgatorio langit ko diretso ano purgatorio hon pamangko nimo nga. Kay kana ko no purgatorio anha ko no mag-standby usa tanan mientras ga paabot pa ta sa ikaduhang hukom. Ay noon, imo man po nang kuan. Ay. Ang problema, coach, ato ra nang himoong collagen niya atong isagol og ikutaw sa 10-in-1 healthy coffee para ma-fresh taog samot. Gika ni Dudong Ray di Binagracia, Manindahay, ginagmay sa kuan, barangay Tunga, Mualbual, Cebu. May buntag ni Mudia, coach. May buntag sa ni Mudia, Ray. Tinoon bitaw na. Mo nga. Ah, good vibes lang kanunay. Ana ra na ang sikretos kinabuhi ako. Ah, di magyog ko pwede nga maguol ko. Dili magyog ko pwede nga mahadlok ko. Dili magyod ko pwede nga magpapildi ko sa kalisod. Kay wa may laing maka tabang na ko, ako'y magproblema. Lisod kayo, ipangayong tabang sa mga kaila ni Moron, puro po naglisod. Muduol ko sa akong mga igsoon, nagkalisod-lisod. Muduol ko sa akong mga kaila, way mga kwarta. Manadili ko pwede nga magpadala sa problema. Kinanglan mo, barog ko sa akong kulingon, salig na sa Ginoo, dita mo salig sa tao. Naapa mo ba niya? Naminaw pa mo na ako. Salig na sa Ginoo, dita mo salig sa tao. Ay, di ta mo salig sa kanang mga hinimo sa tao. Salig ta sa Ginoo yun. Mauna ako ang prinsipyos ginabuhi kay walay laing makatabang ni mo, Ginoo rag yun. Nasabta ninyo akong punto karon mga higala. I hope nga naamoy nakatunan gikan ka na ako.
inom sa kong kape kay init para ba ni gitimpla ni partner Jin. Sige, engineer, kantahan sa nato sila katong ato ang remix na to nga Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Pagkalamiag yun. Basta kay nindot na itambling-tambling o ugnay mo tudlo na kuan ni eh. Patudlo niya kung sayaw ni sa mga kuan nato mga dancer nato naabi tay contest ha, sa sayaw Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee grupo-grupo mo ha dagko ra ba kog premyo ipanghatag niya plus product pag yun. Ang first prize ang champion niya second prize third prize consolation prizes mohatag ta so pag purma na mo diha o grupo kada lugar or kada barangay na ay mag-contest ah. Limit lang ta sa 30 ka kuan. 30 ka grupo pero dugay mang mahuman ng 30 no. Napulo lang siguro ka grupo eh. 10 kuan lang. 10 participants lang ang ato ang 10 groups ang atong paapilon dili lang sa nang daghan kay dugay ta na. May napulo ka buo kinsa tong mo champion, second prize, third prize, at least na ipito makadawa to gift pack. Gikan ka na ako. Manghatag ko kuan ng premyo, ana. Grupo-grupo mo. Nga, kung gusto mo mangayo sa kining music, ani, Coach Eddie 10-in-1 Coffee, ako ning isend ninyo through Facebook or email. I-email na ko ang music. Okay? Pas-pas na. Dali ra kayo. Happy listening di ay ni Ma'am Florencia Agrabio o Bulok-Bulok Barili, Cebu. Bag-o ni ng umpra. Sila og mga produkto nato duna ni sila ay Coach Eddie 10-in-1 Coffee, Sick Virgin Coconut Oil, duna pud ni sila ay Flux Probiotic Soap, Skyscrapers Beauty Soap, og ubang pa mga produkto nato. Si Ma'am Percy Pirales o Blower Daro Barili Cebu, bag-o po ni nangumpra og 20 ka box nga Coach Eddie 10-in-1 Coffee og 10 bottles nga Sick Virgin Coconut Oil kay atong promo sa Sick Virgin Coconut Oil. Pulo ka butilya na kay pakapin usa niya yeah. Plus kung member ka na discounted price pag yun unya maayong pagpaminaw usab nila diha ni Rinrin Halo-Haloan sa Plaza Dumanhog Cebu si Sir Nicky Lasaga sa Poblacion West Moalboal maayong pagpaminaw po ni mo diha sir si Ma'am Ninita Tabanao sa Montpeller Alegria Cebu maayong pagpaminaw kumpleto ni sila na ikapi Sick Virgin Coconut Oil, Fiber Cleanse, o gubang pa mga produkto na ito, mga sabon na ito. Available ang atong mga products diha sa Belen Store, Balabagon, Moalboal, Cebu, Tabanyag Store sa Moalboal Public Market, Badyan Agribit Supply diha sa Badyan Public Market, Hilag LB Tabanyag. Available po diha sa Moalboal Agribit Supply na Alan Tabanyag, o available po sa SGN Pharmacy Moalboal Public Market. Available po sa ilahan ni Sir Wenceslao Lindio sa Madridijos, Alegria, Cebu. Kasi Store sa Matutinao, Badyan, Cebu.
Josephine Alog ob Palanas Ronda Cebu, Maricel Palis ob Tangil Dumanhog Cebu, Marlene Mamak ob Luok Dumanhog Cebu. Happy listening ninyo diha tanan. Ug si Ma'am Madeline Uduhan sa Compostela Alegria Cebu, bag-o ni natong miyembro nga nagbayad ni siya og 4,500 pesos sa atong membership. Unya sa 4,500 naa na mga products makuha ninyo, wala pa discount kay membership pamana. Sa sunod na ninyong kumpra. Og ni happy listening usab ni Ma'am Minda Iliaga sa Tumandok Alegria Cebu, Lita Coronel ob Kalangkang Badyan Cebu. Nya happy listening usab na ni Florencia Agrabio og si Ma'am Rosel Valdez, maayong pagpaminaw ninyo. Florencia Agrabio sa Bulok-Bulok Barili Cebu, Dini Kawas sa Kanyoko Dumanhog Cebu, og si Evangeline Alipin sa Bulok-Bulok Barili Cebu, maayong pagpaminaw usab ni Nicomedes Libaton nga nanghatag nakog Bisayang manok. Inigkalag-kalag na lang ito na ako, husgahan ma'am, ako itong hukman, inigkalag-kalag. Mayong pagpaminaw usab nila ni, kinsa pa man yung atong mga, sa Farmacia Sipura, available ang atong mga produkto, Farmacia Sipura. Try and store diya sa Dumanhog. Nangumpra tog daghang kayong virgin coconut oil po. Sick virgin coconut oil lang yun ang inyong paliton. Sick virgin coconut oil. Kone Bermudez sa Tangil, Dumanhog, Cebu. Rosario Bajo o Poblacion Ronda, Cebu. Lilith Villanueva sa Candabong, Dumanhog, Cebu. O si Ma'am Marilyn Labrador, Mamak sa Luok, Dumanhog, Cebu. Happy listening ninyong tanan. Og ni Ma'am Dali Burha, ang tag-iya sa Tubo Master diha sa Mualbual, Cebu. Mualbual, Kugon. Adaghan rin siyang Tubo Master. Tubo Master sa Mualbual, sa diha sa Kugon, Basdiot, Mualbual. Nagpa-member po ni si Ma'am Dali Burha, tag-iya sa Tubo Master diha sa Mualbual. Congratulations ninyo, ma'am, ha? Nya, happy listening usab sa atong mga kuan nato, mga dealers and mga distributors nga padayon nga nangumpra sa atong mga produkto. Ilabi na si Ma'am Maria Grace Lunggakit sa Balamban Public Market, everyday yun ni mangumpra. Si Ninita Kuratsa sa Barangay Tunga, Kantuod, Balamban, Cebu. Judeline Supilana sa Kabituunan, Pundol, Balamban, Cebu. Imelda Puente Negra sa Lakdon, Balamban, Cebu. Congratulations ninyo sa tanan nga mga namalit diha og virgin coconut oil sa Balamban branch diha sa Aliwanay. Congratulations, padayon mo aron daghan tag matabangan. No, pag i-promote ninyo maayo ang sick virgin coconut oil kay daghan tag matabangan ana. Ingon man si Ma'am available po na itong mga produkto diha sa Funny Store, Balamban Public Market. Sa ilaha ni Sir Patricio Francis, ang RF Store, Balamban Public Market. O ni Clarita Dipio sa Puog, Toledo City. O Hilda Charcos sa Pundol, Balamban, Cebu. Happy listening. Unya, padayon mo sa pag-promote sa itong mga produkto. Arong daghan patag matabangan ng mga listeners nato din sa itong programa. Nya happy listening usab ni Ma'am Prima Varon sa Puok, Oriental Tubigon, Bohol. Kusog kayo ni mangumpra. Nangumpra ni 22 ka box nga Coach Eddie 10 in 1 Healthy Coffee. Apili ninyo og sick virgin coconut oil, ma'am. Kay nindot kayo na siya nga proteksyon batok sa Delta variant og mga infeksyon gikan sa COVID. Okay, happy listening usab ni Lourdes Carnisi sa Buena Vista, Ubay, Bohol. Ni Susima Melgar sa San Isidro, Talibon, Bohol. Edison Furog sa Suba, Talibon, Bohol. Happy listening usab ni Marianita Dayaganon sa Purok Uno, Daguhoy, Inabanga, Bohol. Ni Ma'am Chudura Espina sa Sierra Bulyones, Bohol. Mga dealer na doon nga perting pangumpra, perting naghanagikumpra. Si Ma'am Juana Intienza sa Pangapasan, Tubigon, Bohol. Duna ni sila yung mga baligya. Available diha ang Code City 10 in 1 Coffee, Sick Virgin Coconut Oil. O gubaba mga produkto na to. Si Nemesio Almedilio
sa San Miguel, Bohol. Available pod nila diha ni Purita Dulira sa Batasan, Tubigon, Bohol o sa diha sa kuan, no? Batasan Island. Aurora Samihon sa Bintig, Kalapi, Bohol, Sabina Bernante sa Istaca, Pilar, Bohol, Carol Dicasa sa Panggangan, Kalapi, Bohol, Albert Bahulay sa Poblasyon San Isidro, Bohol. Happy listening usab ni Ma'am Rosa Bayure sa Ubay, Bohol. Mga dealer nato ni si Sir Rogelio Ismael sa Hitapi, Bohol, Nestor Hugarap sa Pitugo, Carlos Garcia, Josephine Dampog sa Batuan, Bohol, Alberto Bisinga sa Buoy, District Tagbilaran City, o ingon man ni Maura, Estrelieta Autentico sa Talibon, Bohol, o Delia Añasco sa Bugtong, Lapakan Sur, Bohol. Mga higala. Mayang pagpaminaw usab ni Sir Wilfredo Tubal sa Hingatunan, Binunido, Bohol, Ma'am Alma Pakarat sa Hingutanan, Binunido, Bohol, o ni Eliza Amodia sa Bungtod God Clarin, Bohol. Okay? Efre na puhas sa Maitong, Maitom Katigbian, Bohol, o Mary Jane Micabani sa Tinago, Dawis, Bohol. I hope nga kamo na as maing panglawas kanunay o ubanan kanunay sa Ginoo sa inyong panginabuhi, nga taas pa inyong ginabuhi o maka overcome patani ining panahon sa pandemic. Coach, unsa may home remedy sa gikan na mild stroke, gikan di ay ni diri sa Sudlon 1, Cebu City. Muna'y ganahan ako sa imong programa, Coach, kay material o spiritual. Oh, tinuod gina sir, combination eh. Kaya ako, di man po na ako itago nga naapog ko'y Ginoo, anong magpakaaroon ingnon man ta. So, kining, maulag ito ako i-explain ka ganiha. Ang usa sa kining makatabang nato kung maigo ta o stroke sa utok, ilabi na kung mild, arang-arang na ng mild, kay maulian ra ka. Ang kuyaw na kung severe, una siya kung mild, dali ra ka maulian. Pero og ka ng severe nga stroke, aw, dugay gyud ta maulian o digandi na gyud maulian. So ato buhato na water therapy. Unya, naa naman tay sick virgin coconut oil, pag maintain mo ana, nindot kay na siya sa blood pressure, sa cholesterol ug inguman sa utok. Kung naa kay kwarta, kung naa moy budget, pagpalit mo nining atong BioEFA fish oil kay this is good for the brain. Nya maayo sa mis mga ugat nato. Kung walay kwarta, water therapy. Pwede pud mo mo inom og napulo ka buok nga limonsito imo nang kuhaon ang juice ana. Pug-on ninyo ba? Pug-on ninyo. Pug-on ninyo og maayo ang kanang limonsito. Unya imnon nga walay sagol nga tubig. Unya para dili siya moaslo, mao toy akong gitudlo ganiya sa Tinagalog. Imong patunugan og usa ka gabi. Okay? So kanang napulo ka limonsito, imo nang patunugan usa ka gabi. Unya, sa di pa mo silak, sidlak ang adlaw, kuhaon to ni mo kay naay nagtudlo na kuha na nga. Coach, ayaw yun pa sidlaki o adlaw, kay muaslo man na siya balik. Kumao ba? Siya ka nang wapay adlaw, kuhaon ni mo to dito sa gawas nga ipatunugan ni mo. Oh. Unya, imo nang i-juice, dili siya aslom. Tamis-tamis ang limonsito. Kung mao ba? Uyawa, no? Sige, sulayan ako. Mao mag tinuod mag yun na. Di mag yun mo hilab ang imo hangtiyan. Sulay raguna ninyo, patunogi ninyo ang napulo ka limonsito. Kay ang limonsito sumala sa usa ka author sa libro nga nagsulat nini akong libro nga gitun-an. Ang limonsito makatabang kini sa luya nga panglawas nga nang dili baka kay gana mo kaon, way gana mo liok-liok, way gana mo istorya, way gana panarbaho, basta way gana pirmi ba. Maglagot man ta nang tao nga way gana, istoryaho nimo, kapoy. Katulugon ko. Manuroy, kapoy. Ana susmay pa wala na ta manuroy, kapoy man ay ka. Oh. Uy, gana ba? Ngano man? Ang iyang metabolismo sa iyang lawas, weak. Ha? Weak. Ah. Gihurot na kong tungab ang usa ka mag na kong kape kay labugnaw naman engineer. Manindot ya to paminaw nato sa lawas nato. So, makatabang ni siya, dugang ni siya sa imuhang energy level. Unya,
Kaya lang, maayo sabi niya nga, malikaya na to ang pagsuka o dugo o pagkalibang o dugo. Kini mga bleeding condition sa atong lawas. Makatabang sa ning limonsito. Unya, kung naakay ubo nga dili mawala or naakay mga bakterya nga nasudlan kag tuberculosis, naakay sakit nga kanser or kanang mulikay ka, makalikay ka sa kanser, unya, mga ugat na to, sa dugo na to, sirkulasyon, ugi ko mga infeksyon. Naakoy table chart aning kalamansi treatment. Magsugod kag unom kabuok sa usa ka adlaw. Nya pagka ikaduhang adlaw 12, pagka ikatulong adlaw 18, pagka ikaupat nga adlaw basta kay mo add on ra kag 6 kabuok kada adlaw for 14 days. Inig abot nimo 14 ka adlaw balik na sa kapaus-us na sad nya buhaton na nimo nga cycle. Kay kana mga natural kuan nato na natural food or natural remedy, home remedy. So, kada adlaw mo na imuhang buhaton. Napulo na ganin ako kay ang uban, may reklamo man po, kay kwarta ko, mahal biyang kalamansi ron, ni mahal. Ni mahal bito ang limonsito ron, pag tinuod lang. Sukad nga nagsige na kung promote o kalamansi diri sa radyo, ni mahal na ang gato sa limonsito. Kagato sa una gani, walay nagpakabanaan ng dulaw. Sus, baratuha lagi sa tapok ang dulaw. Ang usa ka tapok god 30 pesos ra labay-labayan pagyos mga tao why manumbaling. Pero sa diyang gi-discuss na ko sa radyo ang dulaw suskar. Kuratan ko ang usa ka kilo sa dulaw karon 80 naman. Imagine nga na sa una yam-id-yam-iran ra na karon daga na mutagad. Kana ko mamaligya og limonsito lipay ko na sila kay di abtag 3 ka oras papas ng limonsito nila. Kidagha man na siya health benefits. Pero mananom yung kaglimonsito, palit ka ka ng gimarkot na daan or ka ng naanagan ibaligya ng mga tag 200, 150, matingali na ang usa ka kuanana. Imo nang itanom diha sa inyuhang balay. Yawa mang ko yuta ko, pwede ka magkuan og sako, kanang usa ka sakong yuta, imo nang tamnan og limonsito. Ya, ayuhon lang yun imog putos nga di na mabuslot. Or kanang ligid nga why gamit? O mga tulo kaligid, imong ilot-od, ana, engineer. Nya butangan imo nagdag uskasakong yuta na, ah, tamnig limonsito, di ba? Kada adlaw na ana kay limonsito sa inyong balay. O, pwede makakapananom, good, bisag walay yuta nga katamnan. Mamalit lang kag yuta, sinako diha, o. Oh. Nya, kuha nimo mag-garden-garden ka diha sa inyong balay. Kugi ragon ka naman, lingaw-lingaw, mintras na atas pandemic ron, wa may laing lingaw. Hala, kalingawi og pananom, tanawa na si Dudong Ray di Binagracia diya sa barangay Tunga, Mualbual, Cebu. Naaman siya katamnan og sili. Nindot kayo, sus, daghanan niyag sili noon. Mahal kayo ng kilo ng sili. 400 ng kilo sili ron. Dito ganis sa Manila, nga niabot naman kayo na almost 1,000 ang kilo sa sili. Lima gana, niabot og 1,000 ang kilo sa sili dito sa Manila. Ana na siya ka-powerful ng sili ha. Samot nagmananom kag luya. Nindot itanom ang luya. Oh. Nya, kanang limosito nato ayaw nagundangi. Mura na siya, mura bag kanang nagkaon pug ka og mga utanon gani nga kadaadlaw mukaong yung kagkamunggay. Magtula-tula ka. Oh. Mahibulong na lang ka nga daghan kayong mga mausab sa imong panglawas. Mahibulong na lang ka nga sa una magsige kag sipon-sipon karon nawala naman. Sa una na ako'y almuranas nawala naman. Sa una na ako'y hyper nawala naman. Sa daghan na kay misteryoso mangu nawa ta kay balugon sa gibutang Ginoo diha pa nga mga benepisyo sa limonsito, si ang Ginoo ra may nahibaluan na gud ang ato nahibaw-an nga ang limonsito is very rich in vitamin C, limonsito is rich in blah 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 minerals and nutrients, pero wa pa ta kahibalo unsay mga misteryoso nga gisagol sa Ginoo ana. Nasabtan ninyo? So ana na lang. Hapit na ta manamilit, 10 minutos na lang manamilit na ta. Good day, considered listening and watching
you from Mahayahay, Buntok, Southern Leyte. Maay giganto ni Brenda Balbas Birano. Maayong udto coach unsa may maayo anang magkurog ang kaunuran, magluya sige. Dili kondisyon ang lawas, sige ko gikabuhian. Dili kaha ni panuhot coach. Naasad ko UTI pwede ra magtuob coach. Thanks gigan ni Teresita Lonsaga Maki. Wa ta kahibalo kung unsa gyud imong kondisyon, kay nganong magkurog imong kaunuran, magluya pug ka, basig naghypoglycemia ka, kanang mubagsak ang imong sugar, magkurog magkana, ilabi nag mapasaran kag kaon, magkurog imong kaunuran, oy naapoy usahay nga maglagot ka sa imong bana, magkurog sa imong kaunuran. Pero kanang magluya bitaw ka, usahay ang imong sugar level ana ni baba, or basig ni saka ang imong kolesterol, pa kuan unya, pa check unya anang imong dugo, pa check pun sa imong sugar, na may mga kuan dia kanang mga pharmacy nga mo kuan ba kanang ultimatum mo check sa imong blood sugar, na ay mga pharmacy ana nya kining imong UTI, iinom ra ni pirming tubig, abi ninyo maayo ang sick virgin coconut oil sa UTI, sulayin na ninyo. Barato ra nang uska butilya nato, 350, 380, 370 ang baligyas mga dealer na 400, pero barato ra na sa atong center. Naapag yun tay promo, 10 plus 1. Mupalit kag pulo ka butilya, naa kay pakapin nga usa ka butilya, Sick Virgin Coconut Oil. Gi-endorse guna ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ang Sick Virgin Coconut Oil panlaban nato sa COVID-19. Unya epektibo kini nga dili mo grabe katubitaw si Dr. Mundihar nga ang tanan nga mga inmates, mga piniriso sa Cebu Provincial Jail nagpositive tanan sa COVID. Gipainom ni Dr. Mundihar og 1 tablespoon 2 times a day, after 3 days gi 1 tablespoon 3 times a day before meals, after 7 days gi undergo og balik og RT-PCR test, negative na tanan, COVID free na ang Cebu Provincial Jail. Sumala ni Dr. Mundihar. So ang Department of Science and Technology nag-endorse gayon sa gitawag nato nga supplementation sa virgin coconut oil. Pero dili man gyud ingon nga kanang tambal ang kuan ani deklarasyon, kay ongoing pa man ang clinical trials ani sa Department of Science and Technology nga ang virgin coconut oil makatabang ni siya, pero dili ni siya treatment. Dili ni siya pwede nato isulti nga di na ta magpabakuna. Kanang muinom na lang ta og virgin coconut oil, dili po na siya sakto. So kung bakunado na ta, unya nakakuha na ta, huma na ta sa ato ang twice na ka nabakunahan, importante gyapon nga ligon ang imuhang depensa, ang imuhang immune system, pinaagi sa pagkaon og healthy foods or healthy diet or kining atong mga girecommendry like nining ato ang virgin coconut oil or Coach CD 10-in-1 Healthy Coffee. Good day Coach Asko, pwede pa ang sick virgin coconut oil sa pregnant Coach para sa akong pares, 3 months na kapin ang iyahang tiyan Coach. Okay ra, wala gina siya ay problema, kay kanang pagkaon ni mo og virgin coconut oil, mura ra gyud kag nagkaon pod ana og kanang tinunuan nga utan. Oh, maura na siya istorya, wala na siya gi-mix diha nga makadaod sa imuhang panglawas nimo. Actually, nindot gani na nga, mintras ga mabdo siya, nag-inom po siya og virgin coconut oil para malikay sa mga harmful kuan diha, kanang mga infection or kining UTI, kay kining mga mabdos, pirmi, bayan yung maigo og UTI. Mm. Hinungdan man good ani itong nagtuob ko coach dayon, gikaligo na ko, mauna nga ni nani, magkurog na ko og kabuhian, bugnaw kaayo. Akong likod murag ice na. Maulagi na, giinan ta mo nga inighumagtuob ay kaligo. Ngano naligo masagka. O haplasi na og therapeutic oil, asag tagadiin man ka Teresita Lonsaga Maki. Pagpalit og therapeutic oil na to, nya maunay ipamassage nimo para maulian ka, nya inom pirmi og init-init nga tubig ha. Magkurog gani nang imong unod, inom og init-init nga tubig. Coach, hiwaon ang limonsito. Isulod og balunan dayon takloban ang og patunugan na unsa. Nakalimot man day ko. Tibuok pa nga limonsito, ayog hiwaa kay og imo nang hiwaon masudlan bala nagmananap didto. Tibuok usa nga limonsito moy imong patunugan, ini kabuntag kuhaon nimo ug mao toy imong hiwaon, imo kuhaon nimo ang juice. Sabtan?
Ha? Paminaw ang tarong, ha? Pero sakto po ni namang nangutana ka kay usahe, di na ito makumplito pag-istorya. Coach, ang COPD, unsa may maayo na, please lang, coach, lading ni sa Dibgler Lawaan Dumanhog. COPD is chronic obstructive pulmonary disease. Kana mag tungod sa kadaghang plema, maglisod na paginhawa. Ang imo lang yun ani nga maayo untag makainom po kag sick virgin coconut oil, maayo man na siya sa COPD. Unya consider the 10-in-1 coffee, water therapy, yeah, healthy diet. Kanang pagsigig inom og limonsito, maayo man po na. Coach, good morning. Consider sakto kayo ang imong gipamulong. Kung wala ang Ginoo, wa gyud tay mahimo. Amen you guys, coach. Salamat kay coach. Tinuod bang yun na? Di ta magsalig sa tungkol gilingon yun. Ginoo kaya ito saligan yun. Maayong buntag, Coach Eddie. Correct yuga, Coach. Pasagdi ng dili mo to ni mo, Coach. Minda Iliaga ni sa Tumandok Alegria Cebu. Tinoon yun na, ma'am. Good day, Coach Eddie. Happy yes and blessed Tuesday to you and to your lovable family sa tanang naminaw sa imong program. God bless us all. To God be the glory. Pasalamat ko ni Sir Tyrone kay nag-deliver sa akong order ng 20 ka box ng kape. Napulo ka virgin sick virgin coconut oil bisag ulan taon kaayo coach. Salamat yod kaayo ni Konsehal Tyrone Tabanyag sa Balabagon mo Albo Alcebu. Paki-greet lang ko sa akong mga suki nga taga Ilaya ug taga Lupo Barili, taga Hapitan pod ug taga Tubod. Wala nako maila-ila bisag sige silag palit diri ah. Ay maglagbook na ma'am, butang iglagbook para mahibaw-an nimo kinsang mga customer nimo. Palagbook ka, palit og notebook. Kini coach, kailan ako nila ni Rachel Escultos, Raymond Anglet, Jurilin Estomo, Barisa, Bayarcal, Vince Caray, ug sayang asawa. Iriang Ricanya, Tony, ug Sario, Bagat Sulon, Banong Kanyete, Norby, Among Iyang Bana, ni Comedis Libaton, ug sayang asawa nga si Elizabeth Palihog, coach, ug salamat. Kini pun sila coach, last na ni Ida, ug Ina, Geraldine, Charlene, Choy Choy, Matmat, naminaw sila permi sa Light FM 98.9 Radio. Panawagan di Aikos, taga barangay Maigang coach, na idaghang stock si Comedis Libaton. Pamalit na mo og lami kaayo nga kape og sick virgin coconut oil kamong mga wala kasuway hala panuway na mong tanan. Giga ni Percy Pirali sa Lower Daro Baril Poblacion Barili Cebu. Good PM Coach Eddie, how are you po? Okay lang po ako. Good evening coach, pwede ka order coach og coffee duha lang ka box og 10 ka butilya nga virgin coconut oil. Sa balay ni Dalmasio Lim sa Villamonte, likod lang sa Maranatha Christian Fellowship. Okay, way problema. Tawagi si Mamay na. Kaning mga mo-order, ato dayon ning tubagon. Sa ato ba dahi, coach? Dili dahi ka mutubag na ako, guwa ko yung order. Uy, mutubag di ako, bisag way order. Pero huwag mo order gani, ato dayon padadaan og cellphone number. Good morning, coach. Greet ko ni Mama Florencia Agrabio, Papa Primo, nga sige yun ni silag paminaw ni mo kadaadlaw yun. Sige og inom sa lami kaayo nga coach, edi 10-in-1 healthy coffee, sick virgin coconut oil, nagpa-deliver na po migahapon ni Sir Tyrone Sanchez Tabanyag, daghan kape, daghan po sick virgin coconut oil, diri sa amo. Nalipay mi kaayo ang akong mama, lanog-lanog yun ka diri sa among lugar kadaadlaw. Salamat kayo coach sa daghan nga mga maayong pagtulunan kabahin sa maayong panglawas from Agrabio Village of Bulok-Bulok, Barili, Cebu. Grabe ha, daghanan na itong... Good morning coach, shout out lang ko sa tanan nga taga Barili, especially sa mga taga Bulok-Bulok, sa mga ako naman yung nabasa di ay. Good AM sir, di man ka makapalit by sang coach si Diwerde, Metro Bacolod, Bacolod City po ni. Mga higala mga tigpaminawan. Sa tibuok Kabisayan ug Mindanao, ako manghinaot nga karong adlaw nalipay na pud mo. Unya naamoy gamay nakatunan nining ato ang inadlaw-adlaw nga tulumanon ang uban nga mga message nga wala nako mabasa, ugma na lang pud ha. Sao manguning pirmi magikulang atong oras bisan pag abtan ta og hapon anig binasahay di gyapon mahurot kay naay mabasa naa naman puy bag-o. Og atangin niyo sunod nga programa si Sir Nimo Osminya. Kini si Sir Nimo Osminya ato gining suportahan kay taga ato gini diri sa Cebu. Ato gini siyang suportahan. Basta Sir Nimo Osminya ay magkalimot ha. Unya ha, uban kaniya si Sir Nanding Siliste ang atong batikang magsisibya sa tibuok Kabisayan. Og manamilit na lamang ko kaninyo. Ug moingon maayong pagpaminaw kanatong tanan.
go with God because God goes with you. Inyong nabati ang tulumanon nga nag-amping sa inyong panglawas, Skyscrapers Health Program. Hangtod susunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.